Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. The brain is one of the very important organ in the human body that works 24 hours involuntarily. Pero matingala ka nakalit lang kag ka-loading pag ma-in love na ka. This is the masterpiece of what we called as the prank or trick of love. By the way, ako di ay si Ann. One of Saul's best friends sa story nga sharpshooter. Kung naminaw ka sa kong confession karon, pero wala pa nimo na paminaw ang sharpshooter, I am encouraging you to listen kay very inspiring ang love story nilang Saul o Christian. Their story would tell us na kapag nasaktan ka ay may isang tao pala na nakatadhanang darating sa tamang pagkakataon na siyang magiging gamot sa isang pusong suway. Nahimo ko nga makata diri dapita. Bitaw. Paminawa to ninyo because it's a very motivating story of a student-teacher relationship. Starting that day, Saul shared her love story dire. Kada gabi na lang magsige na siya chat sa ko, convincing me to share my own as well. Ang tinuod, I really don't have plans sana to share my experiences because I am so busy with my work and love life. Bitaw ay, medyo may pagka-personal mangguni akong kaagi na maglisod yun ko og pagawas. Kung dili lang yun boros ni si Saul ba, mahadlok pod uroy ko na makwaan kay mangluod-luod man. Manakaron, without further ado, sugdan na nato ang orimo sa tanan. Sugdan na to ang istorya sa kuang family background gamay ug sa dihang college pa ko. Grade 4 lang ko nga namatay ako ang papa. Pag-abot ako sa high school, kay naminyog otro akong mama sa iyang boy best friend nga na byudo pod ug naay usa ka buok anak nga babae. Mangod sila sa kuha og 2 years. Anak ni Uncle Ram nga mao nay bana sa akong mama karon. Oxer man pod sa kuha nga naminyo si Mama Gutro because she deserves someone na maghatag og happiness and love sa iya aside sa akong pag-love niya. Butan man pod si Uncle Ram og palangga pod ko niya. Anak kong ituring ko niya yun. Naami igsuon ni Laika kay nagkaanak man silang Uncle Ram og mama. Sa college ko, kay nagkaroon ko og super close circle of friends. Si Saul, Jan, Mia, Jaisal, and Raisa. We became close friends kay parehas mi nga nag-enroll og BS Ed, major in physical science. As a matter of fact, first semester sa first year college kay classmates naman. Pero nagka-close lang mi nila sugod sa second sem na kay nagka-classmates naman mi utro and until miabot na mi sa second year college kay mas lalo mi nga nagkasuot. Sila kong best supporters every time nag-a-appeal ko og search sa college. O kalayuan pod biya na ma-appeal pod ko sa Magic 5. Isa ang pageant na outlet o sideline nako sa akong mga expenses sa college kay dili mi dato. Second year ko nauna ko naka-appeal og search sa college ug hinungdan nga nagkaroon ko og secret ultimate crush. In fact, sa una pa lang namong tagpo kay nagka-crush nako sa iyang physical appearance. Honey, insa na lang man ang kulang. Pag-ask ni Ma'am Z, ang PE instructor na maupod ang magtudlo sa mua sa flow sa pagrampa. Ang sa Criminology and Engineering Department na lang, ma'am. Pero padulong naman daw sila, ma'am. Ay, naanagani di ay sila, ma'am. Tubag po dayo ni Honey na student assistant ni Ma'am Z sa dihang paglingi niya sa likod kay naanay mga pare sa students ang nagpabot. Pagkita na ko sa mga bagong abot, kaya nakuha din ako ang atensyon sa usa ka guy na nagligtas kay Jaisal sa nayaging adlaw sa dihang hapit siya maigo og bula sa dihang naay mga nagdula og basketball sa gym adto.
Dayon nangutana si Ma'am Z nga, "Oy Migs, baya-baya, misugot na day ka na ikaw ang representative sa inyong department?" Tubag putong gay nga, "Lagi mamay, graduating naman ko daw ta. So dapat daw dili na ko mobalibad." Okay, Migs di ay ihangalan. Ingon pa nako sa ko ang kaugalingon. Napo ko'y madungog nga, kagwapo yun ni Captain M, no? Halagi oy, naa sa nursing department daw ang uyab ana pa. Mo na mga madungog nako sa chismis sa kong likod sa mga babae na same with me. Mga participants pod para sa search sa mong college intramurals. I was in a chaotic state if kinsa ang Captain M na pasabot nila. Kay kompleto naman, so nag-instruct na si Ma'am Z na magsugod na dami. Milabay si Mig sa kong kiliran para mo adto sa iyang spa. Perte kahumot niya. Tagos akong ilong iyang scent sa dihang milabay na siya. Of course, I know nga wala yun sila kailan ako. Kay kinsa bagod ko para mailahan niya na dili man may magkailan. Besides, dili may magka-department. Ako man gani, nga kung wala pa ako kadungog kay Ma'am Z, dili o kabalo na Migs di ay iyahangalan. Aminado ko na unang kita pa lang nako kay Migs, kay attracted nako siya. That's why nga pagkahuman sa practice namo, ug nadungog nako sa uban nga contestants, nagichismisan nila si Migs. Kaya agad po dayon kong nakimarites ato. Naibala nako na ang Captain M ug Migs di ay, kay isara na katako. And that's him. The man whom I'm attracted to. Ang naging hero ni Jason. His first name pala is Miguel. He was a varsity player o team captain sa basketball sa school naman. Mo di ay nga he was popular sa tawag na Captain M sa mga old students. 4th year college na siya sa kursong BS and Criminology. I'm not familiar sa ginatawag nilang Captain M, kay dili man ko mahilig gud magtanaw og basketball adtong 1st year college nako. Pero karon na 2nd year nako, ang gumikan kay Miguel, kay murag mo tan-aw na yun siguro ko. Bitaw. Grabe na chismis ba? Kay nadungagan pa akong kahibalo na since 2nd year college pa lang diay si Miguel, kaya ginakuha na siya sa ilang department na mao na ang mahimong representative sa search. Kada mo abot ang college intramurals daw. But always ginadecline niya kay wala daw siya hilig sa mga pageant. But always siya nga nag-appeal sa basketball pag intramurals. But sa dihang graduating na siya, kay wala na daw siya episode, kundi misugot na lang daw siya sa ilahang department chair na mamahimong representative since hapit naman daw siya mo graduate po. Sumoto nga mga 3 days pa bago ang search namo. Kay nanghagad si Sol na mananaw mi og dula sa basketball adto. Education Department versus Cream Department. Maong go ra pod silang Jaisel, Jan, Mia ug Raizel adto. Kay among department man ang magduwa. Pero ako, sa tinod lang, pagkabalo nako na Cream Department ang kalaban sa mong department, kay excited pod ko na miuban. Bisan dili na ko trip ang basketball, kaysa kung nahuna, makita na ko kung unsa magdula si Miguel. 2nd quarter na among naabtan sa dihang naa na mi sa gym. Siyempre kay mga eduk students man mi, di mo share yun mi sa amo ang ka-department. Pero lamang ang Cream Department sa duo. Pero may kalit og pakpak si Sol. Gisaway siyang Mia, kay ni kalit man siyag pakpak sa dihang naka 3-point shot si Miguel. Mas lalo ang midako na hinuon ang lamang. Pero nitubag si Sol, alangan, kuya man ako na. Shooter akong kuya no. Na Shakira gyud kaayo ko. Wala ko kabalo na mag-igsuon day si Sol og Miguel. Bantog ra pareha silag apelyedo sa jersey sa t-shirt ni Mix. Same sa apelyedo ni Sol kay di ay mag-igsuon day sila.
Lutangan ako eh. Wala na ako ma-ask si Sol if how they were related with each other. Makaloading man di ay ning naatay secret nga crush. Sa mo nga niingon si Sol nga kuya jud daw to niya. Ingon pa siya, ay tama dayan. Si kuya man di ay ang representative sa ilang department para search. Nakita na mo ni kuya sa inyong practice. Mitando lang ko sa pangutanan ni Sol. Wala ko katuo na ang secret crush na ako kay igsoon di ay niya. Ningon pa na si Mia nga, kuya din mo na siya Sol. Dili lagi ka na mo makita na kauban ni mo siya. Tubag si Sol nga panggabi manggod ang klase ni kuya. Unya kita kay broad daylight man. Mong dili yun may magkakita ay. Monhira po na siya sa school ug buntag o hapon kung naa sila'y practice sa basketball. Og nikalit og ingon si Jaisel nga, di ba mauman na siya tong last week na update na miadto sa tua o gisalo ang bula. Abi na ko og maigo na ko. Itubag rapog ko nga oo. Siya to. Ningon pa si Jaisel nga, wow, naman day kay hitsurahan na kuya suloy. Basin available pa na. Ipaila mi Sol, kay basin isa day sa moa ang maibga niya. Itubag si Sol, na, ayaw na muglaom ana kay gibakuran man gani na soyap. Iyang gitudlo ang babae na ingon niya nga uyab siyang kuya. Sumato nga nahuman ang game na pildi gyud ang among department. Daog ang cream department. Pagkadaog nila kay naagid dayoy babae na miduol kay Miguel ug klaro kaayo sa kung TV. Ang paghag and kiss sa girl sa pisngi niya. Very wide ang smile pod sa leche. Ambitaw. Ningon pa si Jan nga ay ang landi. Nisumpay po si Sol nga mao gyud, guys, if I know, flavor of the month lang ni kuya. O wala yun ko nakapugong nga nakapangutan ako kay Sol nga, chick boy imong kuya Sol. Nikatawa ra si Sol og niingon nga ambot anak niya oy. Aha ka. Tanawa ra gud ang tinubagan aning igsuonan. Sumato nga sige na nga masundan ang among rehearsal sa search. Ug sa mong last practice, kay naabtan mi og gabi. Gikilig kay ko adto sa dihang natunulan lang ko ni Miguel og mineral water. Gagi kay to kay feeling nako na crush back pud ko ato. Pero dili lang day ako ang gihatagan kay halos kami na mga contestants ato kay gihatagan pud niya. Sadyang helpful and gentleman lang yun di ay siya. Kay gitabangan ra niya ang mga SA adto na nagdala-dala og mainom na. In all honesty adto pod, during sa whole duration sa practice namo, kay palihim ra gyud ko nga sigig paniid adto kay Mix. Lain naman day aning naatay secret crush kay hanggang nakaw tingin ra ta ba. Kinsa bagod ang dili magka-crush sa siyahang ka-gentleman. Kalamion mo smile kay puti og tupong kaayo ang mga ngipon. Mura man og alagang dentista. Buhok pay imo na swabe kayo ang haircut. Limpyo kay ang nawang. Bisag na ay murag teklat gamay siyang eyebrow dapit na mura ba og marka sa pagsinumbaga ito. Pero imbis na dapat makamaynos siyang kagwapo, kaya mas dagdag angas na noon ang dating gulo. Napay lips na kissable kayo tanawon. Og mga mata na pagmutanaw sa imo, kay makalaglag pa nga manggod pa. Lami pagyud og pamarod, kay lalaki yun kayo ba. Naisip yun na ako ato ng mga panahon, na ana yun na siguro ba, basta criminology student. Pero basta yadto na mga panahon kay siya raman ang crime student na outstanding kaayo sa pananaw. Dili lang man pod ako ang nag-crush siya. Daghan man may. Halos gani mga kauban ako ng mga contestants kay nagkagusto pod siya.
The only difference lang namo kay sila maklaro kaayo nga nagka-crush siya kaysa mga sinultihan og lihok lang. Klaro og hayag kay. Ako tawon kay lupig pa ni Maria Clara kung makatago sa feelings. Ako abitaw siya sa kuang damgo. Og hantod sa miabot na ang night para sa search na yun. And there, ibinuhos ko ang lahat. I may be a second year student pero it's not my first time joining the pageant. Isa mong barangayan sa high school pa ko, kay naga-appeal naman ko. Hanap buhay na gani nako ang pageant. Pero dili ingon nga nag-appeal na ko og pageant kay gupahay nako. Dili po doy. Kay dili yutawon pang Catriona Gray, Shamsi Supso, ug P Awards pa, ako ang quality. Akong height kay sakto ra gyud ang beauty kay igo ra pod na makasukol. Kanang kaya ra i-enhance sa makeup pa. Ug kung mauyab man, kanang igo ra irampa sa Flores de Mayo. I mean bitaw. Okay ra. Masuroy lang. Ganon. Pero puti yun ko o bisan pobre me, mao na ako ang ikapanghinambog kay naliwat ko ni mama na mala Espanyola o pa. Natural ra ang kaputi na ako. Salamat yun ko sa genes ni mama kay no need na nga maglota kay wala tay ika-maintain ba. Pag at the end of the night, kay dili yun ako ang nakoronahan kay first runner-up ra ko. Akong pares na laki kay third runner-up. Ug ang na-crown sa Mr. Adto kay si Miguel yun. Ug ang Miss kay gikan sa Science Department. Usa ka third year student. Proud and happy raman pod among governors department kay nagpakita daw mi sa akong pares og good fight. Happy pod kayo ako mga friends nga todo support sa kuha. Ug hantod sa milabay ang mga adlaw panahon, miabot na ang graduation o graduate na yun si Miguel. Sa kong nahuna, kay wala na. Dili na nako makita. Ako ang secret crush niya. Magpabili na lang siyang memory na in some way, he used to be my dream boy. Pero Sol invited silahang balay kay naa daw pakaon as pasalamat siyang parents para siyang kuya. Sa moto nga nangadto pod ming magbarkada. Mga baga kay mi og mga kiwong kay early bird kayo. Pagabot na mo kay wala pa ang mga bisita ug kami pagyod ang nauna. Nabtan pa namo silang Sol og ihang kuya nga nagduwa og billiard sa may kiosk nila. Kaya adto na time, napay purok-purok silang Sol sa kilid silang balay. Unya na ay billiard. Handa ito, kay habi di ay nilang mag-igsuon ang magduwa pod og billiard. Kasweet sa magkuya. Makasuya lang nga naay kuya si Sol ug suod pa gyud sila. Kaya wala man koy ako ang kuya god. Sa moto nga gipilaila ni Sol siyang kuya nga mga friends o classmates niya. Gyundang niya ilahang pagbilyard pagkakita niya sa moa sa dihang nakasulod na mi after namo nag-ayo-ayo silang balay. Gipasulod mi siyang papa o gipaila pod mi ni Sol isa-isa siyang parents. Dayon gikalit lang og tudlo ni Miguel og niingon siya. Nga di ba ikaw man tong sa search? Gosh, oy. Napansin na gyud ko ni crush. Pero si Sol ang nikalit og tubag kung niingon siya. Nga yes, my dear kuya. Siya to. Si Ann. Kung wala pa kayo uyab, si Ann unta akong ireto sa imo. Pero ayaw na lang oy. Kay basin madungag pahinuon ni akong amiga sa imong mapahilak na mga babae. Dili deserve ni Ann ang maging flavor of the month nimo. Pero nito bag si Mix nga, binuang. Flavor of the month ka dyan. Unsay tanaw nimo ana akong uyab karon? Juice? Nito bag po si Sol nga. Oo. Orange juice flavor kay last month lang kay mango juice flavor man to. Magkatawa na lang ko sa magsuon kay mag-away man tuod,
magsinungugay, pero for me kay sweet kaayo gani noon tanawon. Lamig yun siguro sa feeling nga na kay kuya. No? Kay early bird man me, sa mas una yun mi nga nakakongratulate sa kuya ni Sol. Ug una pod mi nga nakakaon. Food is life ug busog kaayo me. Nawala kong daya. Kalami magluto sa mama ni Sol. May ganit na lang pod nga early bird me kay sa dihang nanaghan na ang tao. Ug naabot na pod ang uyab ni Miguel. Nga dakong katingala nako kay lahi naman pod iyahang uyab. Dili na daytong nursing gigadtong nakadaog sa search man pod iyahang uyab gud pa. Sakita sa mata silang kasweet lagi. Pero that time, nakaingon yun ko sa kong sarili. Nahilig yun ay ni si Miss og flavor of the month na. Sama sa giingon siyang mga chicks boy man di ay ako ang crush. Ang saklap naman. That time, nahibalaan pa na ako through Sol na ang bilyar di ay kay habi ni Miss o basketball yod ang sport niya. Since dili lang di siya team captain, but scholar man po di siya sa pagiging varsity player. Og adto na higayon, gipugos na nako nga ginapatay ako ang secret na pagka-crush kay Miss. Kaysa kaalaman nako nga hilig siya magkambyo-kambyo guyab. Kalas kay siya og babaye. Sumato nga wala raman pug ko naglisod og limot sa kong admiration for Miguel kay pag-graduate niya, and after adto na nakita na ko siya last siyahang despedida silang balay. Kaya wala naman gid pod na ako siya makita pag-utro. Di ito, kay nag-review sa laing lugar para sa board exam. Mag 4th year college siya mi adto nga nadungog na ako gikan kay Sol na happy na daw kaayo siya. Kaya nakasulod na sa PNP iyahang kuya. Og na-assign lang gid siya sa laing area og layo sa mong lugar. Pero sa tinuod lang sa nadungog nako agyan ang about kay Miguel. Kay nakalimot naman ko na crush di ay nako siya. Kay 3rd year college ko, almost end of the second sem nga nakauyab nako for the first time. Nagkaroon ko og secret relationship sa usa ka part-time instructor sa mong school. He was my Chem 31 subject instructor back then. Ako ay sige nga pag-recite og pakiglantugi siya sa mga chemical formulas og different nga experiments. Kaya naghatag day og big impact siya. Kaya after our prelims, tingala ko nga naamay nag-text sa kuha pa. Si Sir Neil na dayto. Nagka-text na mi og nagka-chat-chat na po. Kuya po damang way of love expression kay mapuno mi sa debates, facts o opinion sa mga universal o physical phenomena. Ug hantod na nahuman na among final exam kay diha pa nako siya gisugot. Kay dili man ko gusto na mahimong kami na student pa ko niya. Gisugot na ko siya na nahuman na among finals para dili pod awkward among situation. Kay at least maging kami man pero dili na nako siya instructor. Kumana iyang role being as my instructor. Ug hantod sa miabot ko og 4th year college na tago-tago amo ang relasyon. Na secret lang amo ang mga datings. Bisan si mama nako kay wala kabalo nga nakoy uyab adto. Ako mga close friends lang ang nakabalo about my secret relationship. Ang mga amaw kay magsigi nagpalibre kay Sir Neil. Ug hantod sa graduating ko adto nga nakuha ko ni Nick. It was our first anniversary that I gave myself to him. I gave him everything ug wala na yud ko'y gitira sa kong kaugalingon that time. Mituo ko siyang giingon nga pakaslan ko niya no matter what since graduating naman daw ko. I believe with all his promises. I was in blindness because of love. My mind didn't collaborate with my heart and body. Ug basta, mituora ko siyahang mga promises. Ibinigay ko dahil mahal ko. Naniwala ko dahil akala ko mahal ako ng buo at walang pag-aalinlangan. Ug hantod sa nag-graduate na mi,
Kauban silang Sol, Mia, Rizel, Jaisal ug Jan. Sabay pod mi nila nga nag-review ug sabay pod mi nga ni-take og licensure examination for teachers. Friendship goals kaayo among pay. Sabay mi tanan nga nakapasar pod gyud sa board exam. Salamat kaayo sa Ginoo. But after that, nagkabuwag-buwag na mi ug nagkaroon mi og tagsa-tagsa ka mga career journey. Magkita ay rami if naay occasions ug sabot na lang. Ug pagka June 2014, nanangid si Neil sa kuha. Natiwason niya iyahang master. Imbis na happy na gani ko kay nadawat ko sa kong alma mater pagka part-time instructor pud unta, kay diha man hinoon mi decide si Neil na mag-schooling siya tiwas. Pero kay supportive nga uyab man ko, misugot ra pud ko, og gisuportahan nako iyahang desisyon og mga plano ay para man daw sa mong future. Mihawa siya pagka part-time instructor sa kong alma mater og nag-schooling siya. Nakasulod po siya og trabaho dito sa lain nga private college as part-time instructor gihapon. Mo nang nakaset na gyud to na plan niya. Sumao to nga na LDR me. Okay ra ang dagan sa pagiging LDR namo ni Neil. Na mga occasions na muli siya ug i-celebrate namo. Anaapoy mga times na ako umadto sa iyang apartment para mag-celebrate me sa moang mga mansaris. Dugay na nakabalo si mama ug ang family about siya ug ihapong family about sa kuha. In short, open na ang moang relasyon sa matag family namo. Pero, everything changed after the holiday celebration. Kay nagka-cold siya towards me. Malimit na lang na makontak siya sa kuha. Ug kung magkakontak kami, kay layo ra ang 3 minutes na humanon day niya ang convo namo. Kay busy daw siya. Napa daw siya mga reports og mga assignments og uban pa. I know working and schooling ihang drama. Mong gisabot ra nako ang tanan. Because I know how hectic our schedules pag schooling and work na ang isgutan. I became so understanding and patient sa mong relationship. Mawarda na yun ko og best pasensyosa girlfriend of the year. Pero ingon pa nila, pag matalino ka raw sa klase ay bobo ka raw pagdating sa pag-ibig. Bobo yun ko kay nagpadala ko sa mga pangako ni Neil. Mga pangakong kay tamis sa gabi ng aming pagtatalik. Pero kay bilis mapako pag igat na imuhang kalaban. On our 3rd anniversary, kay giadto na ko si Neil sa iyang apartment. Gusto na ako siya i-surprise. May travel ko og hapit 5 hours. Kaya masinabdanan man ko sa iyang kabisi. So ako ang nag-adjust. Pag-abot na ko sa iyang apartment, og sige na kog panukto kay wala may mo open. Wala po'y motubag. So mo to nga I decided to open the door na lang since I have a spare key sa iyang apartment. Gihatag niya para daw if mag-anha ko siya huwag dili na ko siya maabtan kay makasulod ra po daw ko. Pag-abri na ko sa door ug pagkasulod na nako sa may mini sala or mini kitchen niya, nakadungog man ko ana og mga groans and moans ba. Nagkikan yod sa nag-iisang kwarto lang ni Neil adto sa apartment. From what I heard, nagsugod na yun og kusog ang pitik sa kong dugan. Lahi na yun ang nagadagan sa kong utok. Nagkurog akong kamot sa dihang nagunit ko sa doorknob o gipihit na ako paabri. Ug sa dihang naabri man yun na og aha kayo. I saw Neil enjoying how the girl drive on him. May pa oh yes baby pa siya na ginaingon. While sigig manihaw ang babae sa ibabaw niya. Mura gyud ko og nawadaan og kusog sa kung nasaksiyan. Ang akong supposedly surprises, kaya ako na hinoon ang nasurpresa og dako. I really want to shout. Pero walay bisan isa nga luha na may patakyot sa akong mga mata. Gusto ko magwala.
Pero wala may cooperate akong body, kinawadaan ko og energy sa ko nakita. Lamian nila pamat yun ay. Lami kayo sila tigbason. I felt so betrayed. Unsa magud ang kulang sa kuha? I already gave myself to him naman. Ug ang ginabuhat na pag-drive sa babae siya, kay ginabuhat nun pod na ako. So unsa man ang kulang? Am I not really enough? Am I not beautiful? Why he cheated on me? But I came up with one scheme. Nahigugma day ko sa usa ka dakong uwago na tao. I love and trust the wrong man. And the worst thing was, I submitted myself to him. Sumoto, nga migawas ko sa apartment ni Neil without turning back. I thought sundan ko niya or gukton ba ka ha? Pero dili yun ay maayo ang tantong expectation. Because it will make you down. Wala yun ko niya gisundan actually. Mura ko atog buang na nagalakaw sa kawalan pagawas na ko sa iyang apartment. But believe me or not, wala po yun ko mihilak ato. Mibuhos lang ako mga dagkong luha hinilak pag abot na nako sa balay. Gabiin ako naabot og nahimong round trip akong biyahe ato. Misakay kog van. Wala na ko nagbas aron mas paspas akong biyahe going back home. I waited pa na kontakon ko ni Neil. Pero sama sa kong ingon, huwag tayo mag-expect dahil masakit ang sobrang expectations. Days passed ug wala yoy anino ni Neil na nagpakita sa kuha. It gives me so much pain. That is why, during summer, sa dihang naghagad og laag si Jan adto sa mua, ug go ang grupo, kay wala no kapugong na i-share sila ang tanan. They comforted me while I burst in so much tears. Hingon pa sila, nga magpasalamat na lang ta, nga wala yun kaniya mabuntis. Mas better kay mas early pa nga nahibalan nimo na ana dayan true color. Pilisod pod ug sa dihang nagninyo na mo, nga nasakpan nimo siya nga nag-cheat. Oo, sakit bash. Pero pasalamat na lang ta na mas early nimo nga nahibalan ang tanan. Wala pa ka nakasala siya. Hingon pa sila nga, don't cry na friend. Dili yan deserve ang imuhang mga luha. Time will come na makarma na siya. Walay kulang si mo ha. Sobra-sobra pag gani imong pag-love, kay gihatag na yun nimo ang tanan-tanan. Siya lang yun ang dili makontento. It's his loss. Nga gipakawalan kaniya ang future binibining Pilipinas. Klase-klaseng tambag na lang sa mga friends ang kaniadto. Nay magkaalibagbag na tambag ug napoy halong kabuang na mga tambag aron lang na mapatawa ko nila. Dayon after 6 months, kay nagbalik og paramdam si Neil na ako. I ask myself that, which of the following kaya is the reason why the ex-uwago na ako started to interconnect with me again? Siguro, wala pa siya ka-get over sa kuha o gimingaw siya sa tanan. So, dili ba ka, wala mag-work ang relasyon nila sa iyahang gipuli sa kuha. Or na-realize niya na mas the best yuday ko. Or nag-away sila siyang bago niya. Ug wala siya makascore maong nangita siya ug asa siya makapahungaw sa iyang uwa. Asa ka ha kung answer. Kaya pag si ex mo kontak gani, naarayod na anang upat ka rason. Ug tungod ana na mga choices na nasa kumay. Wala ko ma-reply kay Neil siyang message na kumusta na ba daw ko. Haler, I waited for his sorry, pero kumusta ra ako madawat after months nga journey of my crystal tears. Kapal jud kayo.
But you know what? Spell tanga at gaga. Okay. Capital A-N-N-E. Yes, it's Ann. No other than kundi ako ang dakilang danga o gaga. Nakigbalik gihapon ko kay Neil. Kay despite siyang gibuhat sa kuha na pag-cheat, nakuha ko niya siyahang pagpanguyab og balik sa kuha. Pagpangayo og sorry na halos magludluhod na sa kong atubangan. Halos kada adlaw na sige og sundoon or adtoon sa college na akong gi-part-timean og tudlo. After a month lang kay nadala yun ko sa mga ligaw-ligaw efforts niya. Wala na daw sila sa girl kay ako ra daw yun gihapon. Natintal daw siya sa babae kay maong magsigig adto siya. Ug hubog daw siya adto na naabtan ako sila. Lame excuses yun pero unsaon maning nagbinugo mangit ko ba? Nagpadala ko sa dili na yun nako o truhon pa ba. Basta hatagi lang ko second chance. Please. Ako naman kita nga o gaga sa pag-ibig lagi. Nakigbalik ko taon. Namagod sa akong mind adto ba na kay nakuha na ko niya. So I am not clean anymore. Ug wala na'y lalaki na modawat sa kuha. Kay basin ang next na lalaki nga makarelasyon nako. Kay mawad-an og pagsalig sa kuha. Tungod kay dili na cover. I overthink that virginity is very important to every man and they valued it a lot na pag wala na sa imo, kay dili nakakasalikan na babae. Naa na kay multiple nga partners. Horrible thing sa pag-iisip na ako kaniadto, kay what if maingnan ko na, sure ka, nga kuha ng anak. If ever man maburusan ko, tapos to think nga dili siya akong first man. Yes, mao gina ang nagadagan sa akong mind kaniadto. Mo nang isa nga rason nga nung tanga o gaga ko nga nakigbalik gihapon kay Neil despite of everything. Because everyone deserves a second chance. So I tried to give him that. Pero tinuod yun ay pod na once trust was ruined, dili malikayan ang mga away-away ug duda na lang perme. Every time makabasa ko kaniadto og mga chat and text na may something yun kay magsigimig away ni Neil. Every time mo share ko sa mga barkada kay halos masuko na sila sa kuha. Saka na bang kulang na lang kay iparoko nila or sagpaon aron lang matauhan do ko. Suko pa gani kay sila nga nakigbalik ko. But though they were angry, still they respect my decision. Ug niabot raman gyud pod na nauntog na akong ulo sa napakalaking kagagahan nako. When the time came na nasyakira ko sa giamin ni Laika one day. Ingon si Laika nga, sorry kayo an. Ginatry na ako na maging kalmado kada matubang sa imuha. Pero dili na kaya sa akong konsensya. At first, ginilakayan ako ang tukso, kay dili man ta magkatugo. But you are a sister to me na yun. Pero huyang kay ko, kay na-fall yun ko si Muyab. Ug nahitabo ang dili dapat. Naay nahitabo sa mua ni Sir Neil. Sa uyab ni mo. Sorry kayo man. Pasabog kay ni na pag-amin ni Laika sa kuagyod, nga nagsigig hilakan na ngayog sorry. Diri na yun mibuto ang bulkan sa kong dughan o gulo. Sobra na kayo. Of all the woman pa, kaysa ko ang step-sister pa yun. Kapila ba yun ni Neil hotdon akong pasensya? Ana na lang ba yun ihang pagisali na porket siya ang nakauna sa kuha, kay isiho na lang ko niya na dili na ko siya kayang biyaan. Na maging martyr na lang yun ko perme. Womanizer kayo siya. Ug tungod ani, I decided firmly na nga putlo na nako ang tanan. Once and twice are forgiving, but thrice is enough. Tama na. Sobra na kayo. Nakakagago na. Sobrang sakit na.
thrice-fold betrayal is more than enough for me to slap Neil side by side. Actually, silang duha ni Laika nakatilaw yun sa ngusag pa. Sakit ilang gibuhat. At first, midinay pa si Neil na walay nahitabo sa ilahan ni Laika. Pero gipabasa ni Laika sa kuwang screenshot sa convo nila Neil, wherein nahangyo si Neil, na dili ko ingnon kung dili daw gusto si Laika na magkagubot mi tanan. Kalimtan na lang daw ni Laika ang nahitabo sila ha, kay one night raman daw to, o dala lang sa kahubugon. Salbahis yun ni si Neil makainom kay maoper may irason. Mitukar ang uwa gumikan sa ilimnon. Ambot ba nga numiabot man og 3 years mi na wala din ako ni makita siya. I thought he is a responsible guy kay syempre college instructor good. But I was wrong. You cannot judge someone through his angelic face UDI. Kaya wala ta kahibalo na likod ay siyang malaanghel og maamo na nawong kay demonya to di ay. Nagyuday mga lalaki ba na dili makontento. Si Neil ang dakong pruweba sa kasabihan nga, once a cheater, always a cheater yun. Og tungod sa nahitabo, mura kong nihimong man-hater. Nahadlok na ko na ma-in love utro. Nahadlok na ko makipagrelasyon. Nahadlok na ko nga masayo. Para nako makatroma og makatagamang gugma. Si Laika og Neil, actually, wala sila naging mag-on because after I broke up with Neil, kaya nawala na po siya completely sa mong life. Nag-ayo siguro siya na ipabarang nako og magsinamok pa. Si Laika kay naging dakong frustrations ni Uncle Ram. Irregular 4th year student si Laika nga nahitabo to. After she confessed to me sa science lab sa school adto, kay mihunong siya giskwela, og giingnan niya ihampapa na mag-stop sa siya og manarbaho na lang. Kay gikapoy na daw siya giskwela. I know gusto ra siya na mulakaw sa balay adto kay awkwardan siya na makita sa kuha. Nakonsensya siya kay wala man nako siya gisumbong siyang papa, kay Uncle Ram og kay mama pod. Nagtuo siguro siya na wala ko magsumbong ilang mama ug Uncle Ram tungod na hadlok ko na magkagubot among pamilya adto. Wala siya kabalo na wala nako siya gisumbong ilang mama ug sa iyang papa. Kay natandog ko sa iyang giingon sa ko the day nga she confessed to me. Ingon siya ato nga, you're too good para kay Neil. Maayo ka na pagka-sister sa ko ha. Maayo ka na pagka-babae. Dili ko gusto na magmatara ka og morning glory na wala ka kabalo na ginaloko na kasimuyab. Oo, nakasala ko. Pero dili ko gusto na maging makasarili na nga itago na lang ni permit tapos pasagdan ka na maadto sa maling lalaki. Sorry kayo, Ann. Nakasala ko. Nagilak ko yun si Laika nga nag-ingon ani sa kuha. Nasagpaan man ako siya pero dalara to sa akong kasoko. Huwag ka Shakira na ako. Pero after na imasmasan ko, na-realize na ako nga parehas rin niya na biktima sa mga the moves ni Neil. Tungod siyang giingon, naging rason to nga wala yun ako siya gisumbong ilang mama ug Uncle Ram. Kaya somehow, naging maayo man gihapon ihang tumong siyang pag-confess. Though naging mahuyang siya kay nagpadala siya sa temptation ug mga the moves ni Neil. But still ang pag-amin, kay dako kay ni nga labangunon. Pero gibuhat niya para lang di ko maadto sa mali nga mga kamot. Ug tungod ani, naging tik-om akong bibig ug wala na ako siya gisumbong. Milakaw ra gyud siya og nanarbaho sa layo nga wala na ako gibulgar iyang sala. Gihatag ra nako sa iya ang free will sa pagtug-an sa mong pamilya. And if dili man niya kayang itug-an, okay ra pod sa kuha. Andam ra ko nakalimtan ng tanan. Ug hantod pagka April 2016, nag-resign ako sa college na akong gi-part-timean. Kay migawas naman ang ranking sa senior high school pod og na-appeal ko sa registered qualified nga applicants. Kailangan na nga ma-regular na ko sa trabaho. Usa ka opportunity nga niabot para sa panibagong buhay. Isa ko sa mga batcha sa teachers na unang nisalang para sa senior high school opening para sa mga first batch yun. Na-regular na ko sa trabaho og daghang salamat na kay Dep. Nain ko nga within the heart of the city ra gyud po.
So no hassle and travel yun. Kay dol-dol ra sa mga. Sumoto nga milabay ang 1, 2, 3. Yes. For more than 3 years, kay single ko. Walay relationships. Para walay pain. Natagam na gyud ko mao nang miana ko nga dili na kumusap. Naay mga mangayo og number, makig-friend sa social media, mo chat, nag-attempt na manguyab, but wala gyud ko nag-entertain. I became a snobbish yun. Nakabalo ko mga dabber cards especially si Sol. Sometimes moana na sila nga wala na. Naging lesbian na daw ko. Usahay gani kay ginasungog na lang minisyan duha na magdugay daw kay kami na daw ang magadayon. Bayot og ako na tomboy na daw. Pag makabarkada ka naman og mga sanguon na tropa. Naminyo na lang una si Jaisel, din si Rizel, og nagkauyab na lang si Sol na pod, og si Mia kay nakita na iyang soon to be happy. Pero kami dyan kay nanatiling walay partner. Mo nang masungugan na lang may. Mo na raman pod ang dyan og iyo. Sa mga to. If wala ko nasayop sa month ato, first week in the month of March, year 2019, kaya nagka-problema yun ko. Nadakpan akong Mio na motor. Past 8 p.m. to na may uli akong manghod na lalaki. Og nag-inform sa kuha na ang motor daw na ako kay naka-impound. So ko kay ko sa akong manghod ato nga hapit na mag-grade 8 kay gigamit akong motor. Hindi ko na ako manghod na, sorry te. Naramagod unta ko'y kwaon sa akong classmate adto te. Unya, wala man ko kabalo nga naday taga-region nagdakop. Kinsa man pod magtuo na naay dakop na gabi naman. May pagkamarama gyud ni ako manghod gyud pod kay gamit sa kagwang naway pananghid sa kuha. Bugoy kaayo kay sa unahan nagipaandar para lang di nako mabatian nagikawat niya ang susi ug gigamit ang motor. Ikasukan gyud siya ni Uncle Ramgod pero unsaon pa nawala naman nga na-impound na akong motor. Balakay na kay ko kay may rabaw na impas na akong motor na wala pa biya. Ginabayaran paghihapon na ako monthly akong motor. Inutang tao na ako aron mas easy ang everyday duty na ako. Og if na ako'y mga lakaw, dili ko malisdan o commute. Sumoto nga ni tawag dayon kong Sol og nangayo kog tabang niya. Nanguta na si Sol kung sa daw problema na ako. Ako siyang giingnan, nga akong motor bash kay na-impound. Ahakin niya akong manghod kay gisibat akong motor o gigamit na wala ko kabalo. Tapos nagdakop man daw ang taga-region bash. Basin pwede magpatabang ta si mong uyabi. Please. Basin pwede na to madtuan akong motor ba? Tabangi ko bish. Nagpakilooy jud ko niya. Kaya doon nga tayo manggod, kay police ang uyab ni Sol. Pero niyon si Sol na wala daw iyahang uyab dito. Tuwa daw silang farm. Pero ngon si Sol, ngayaw naka-problema besh, kay pangitaan na to na og solusyon. Naaman si Kuya dire. Try na kog ingon besh, tapos tawagan lang takahan. Sumotong after a while, kinanawag yung balik si Sol o giinan ko niya na magkita may sa may gas station tapos gipapadala sa kuha kong driver license o rehistro sa motor ng original copy pa yun sa company kaya wala pa man na impas akong motor tawon. Pag-abot na ako sa may gas station na kay nakita na ako si Sol ug iyahang kuya. Gusto ta akong moingon kay Miguel adto og, "Hi, it's a very very long while na. Karon pa yun na ako nakitag balik imong kagwapo. Pero kaulaw ra pud ay. Dili mi close yun sa kuya ni Sol. At na time, kay promoted na ang kuya ni Sol ug nag-grant ang request transfer niya sa mo lugar. Year 2018 siya na transfer ug mga 6 or 7 months pa lang po gikan sa pagkabalhin niya nga nahitabo dayon to sa motor. Ingon si Miguel, nga nagipa-drive po nimo imong motor ma'am sa imong manghod na minor de edad pa. So wala yun na lisensya.
Istrikto man kaayo ng pag-ingon ni Miguel sa kuha. Tubagpod ko, nga wala magyud na ako gipadrivean, sir. Wala ko kabalo na gikuha di ay niya akong susi o gigamit ang motor. Mahinahon rapod ko ni tubag. Patient lang jud ko, kaya saon na lang. Ako man ang naituyo, beya. Wala raman pod mitubagi si Miguel. Misakay na ko sa big bike motorcycle ni Migs. Sunod ko kay Sol. Ipadagan na ni Migs ang motor, pero tataod lang, kay hunong niya ang motor nga atbang sa 7-Eleven. Ug ningon si Miguel kay Sol nga, "Be, naugsa, diri lang ka. Balikon lang ka namo pag makuha na ang motor sa imong barkada." Tubag pa si Sol, "Nganong ibilin mako nimo diri kuya? Uban landay ko." Tubag si Miguel, "Nga diri ra ka kay naa naman sa unahan ang operation dako. Dili na ko makuha ang motor sa imong barkada if mag-uban-uban pa ka." Sumotong wala na lang nakigilali si Sol. Minaog na lang minduha. Pag naog na mo, wala pa milarga si Miguel pero nakatanaw siya sa kuha. Sabay sabi nga, "Ikaw ma'am, sakay." Mura yun og commander kung makaasta pa. Mura pud ko soldier niya. Nagduaduha pa ko na mo angkas kay nganong ako raman tapos si Sol kay Bilin. Mura pud siya og nakabasa sa kung ginuhuna ba kay kalit raman siyang ingon nga kailangan niya na mo drive si mong motor kung makuha na to nato, ma'am. Sa akong nadungog kay mi angkas na ko. Ningon pa si Sol nga ang pingin ni si Anha wala binay uyab ha. Base na anay mga kabaro nimo nga magiping-iping ani. Pakibantay ko kuya. Tubag si Miguel, nagihimo pa ko nimo gwardiya sibil ha. Diha ra ka ha, ay sige latagaw kay mo balik rami dayon. Sumoto ang ipadagan ni Miguel ang motor niya. Attractive yun tanawa na lalaki ang mag-drive pa basta black og motor og black pod ang suot. Pag-abutan na mo sa mga grupo sa kapulisan, nagdako, pigihunong na ni Miggs ang motor niya o gipangayo akong driver license o rehistro sa motor. Then meto si Miggs sa mga police officers o na isa ka opisyal nga kaistorya si Miguel. While nag-istoryahan na sila, kimitanaw na sa kong direksyon kung asa ko nagtindog na nakasandig sa motor ni Miguel. Taod-taod lang, kaya gisinyasan ko ni Miguel na padulan. Gingnan ko sa opisyal na kaistorya ni Miguel nga, "Sa sunod ma'am, pakibentayin na imong manghod na dili na makuha imong susi. Kaya lisod na ako madiskrasya. Tapos minor di edad pa imong manghod." Tubagpod ko, nga yes sir. Dili na yun mautro pa sir. Sorry kayo. May tubag ang officer nga, i-release ra na mo imong motor kay kumpleto man imuhang motor ma'am. Og nagpasalamat yun kayo ko niya. Tubagpod ko, nga salamat yun kayo sir. Itubagpod ang officer nga, walay problema ma'am. Congrats di ay para sa planong kasal ninyo aning ako ang brad. Natingala jud kayo ko. Unsay kasal? Gusto kay nako i-ask na kay Sir Officer. Pero naurong akong dila kay ang Miguel. Abtik kaayo nga nakaagbay sa kuha. Dala pa kilo-kilo siyang isa ka mata ng sinyales kay sabayan ra daw nako siya sa trip. Ug nikalit nag-ingon si Miguel na, "Thank you Brad Chip sa imong pag-congratulate. Imbitaron ra ka namo pohon. Unya, dili na may maglangan ha. Salamat kayo." Mitando ra po si Sir Officer o gikuha na namo ang akong motor. Ubay-ubay yun ang mga nadakpan adto kay naglaray yun ang mga motor nga na dito. May gani kay kabrad ni Miguel ang head adto na operation ug nakauban po dato niya once sa serbisyo sa iyang dating post. Mura yun og correct si Miguel nga nakaagbay sa kuha while ginaadto namo akong motor. Feel na mura kog iyahaba. Pero gisabayan ra nako na lang i-100. Kaya wala ko kabalo daw unsay drama nga iyang giingon sa officer. Nag-drive na ko sa Mio o nagsunod si Miguel sa kuha while ginaadto na namo si Sol sa 7-Eleven. Nag-snack sa mi o nagplano ko na librehon sila Miguel og Sol as my way of thanking them. Pero
Murag awawa yun si Miguel. Ingon siya, nga ako na ibayad. Kay kabalo kong gikulbaan pa ka sa nitamo. Mo na ingon ni Miguel dalahatag sa 1K nga bill sa counter. Mismail gud ang cashier siyang giingon. Dayon ang lingkod naming tulo sa sulod. Dayon maingon ko nga, salamat sa treat, Sir Miguel. Nakuha na nimo ako motor, tapos nalibre pa hinuon ko na dapat ako ang manlibre kaya ako ang nandisturbo sa inyo ni Sol. Tubag si Sol, ngasos ana niyo Nagdrama ka bash, mura kag others na. Of course, what friends are for, diba? Sagdi na si kuya na librehon ta kaya mas dako pa na og sweldo sa tuwa. May na lang maambudan ta siyang sweldo kaysa uyab ra niya nga permi makapahimulos. Nagkatawa na lang ko siyang giingon. Nitubag pud ko nga dili Siyempre dapat napug ko'y mabuhat man lang as way na pasalamat kay kuya nimo ba. Dayon ang utana kong mix na. Asa kung pwedeng himuon, Sir Miguel, na makabayad man lang ko sa akong pagpandisturbo si mo ba. Tubag pud siya. Nga okay ra. Moingon ra ko sunod if ako na pod ang manginahanglan og tabang nimo. Dayon ang utana si Sol nga. Dali ra ligi mo kuya. Yun sa nimo pagkuha ang motor ni Ann. Tubag si Miguel na. Gingnan ako si Chief na fiancé na ko imong barkada. Og buntis niya. Dayon nakatulog, maong wala ka bantay nga nakuha siyang manghod ang motor o gigamit. Wala yun na kakurap-kurap na tubag ni Miguel. Mura ra yun og normal lang ba na tubag. Ahaka lagi yun. Natukaan yun ko sa siopaw na kung ikaon adto. Kay aha kayo ang tubag ni Miguel ba. Sige ra po og katawa si Sol. Gitunulan ko og soft drinks ni Miguel adto kay nag-ubo-ubo na ko siyang kalaki. Miharang tawon ang siopaw sa akong esophago sa kalit lang na niingon ni Miguel. Bantog ra di ay nga gi-congratulate mi adto ni Sir Officer kay mao day iyang giingon adto. Sango ay kaayon tawhana ba. Og wa jud na human og katawa si Sol og inan ko niya nga luoyan ni mo besyoy. Boros man day ka og si kuya pa yun ang amahan si mong baby. Hindi ka man lang nag-inform. Dahil ni katawag siya daman. Ako siyang ingnan. Ningon si Miguel nga, hilom ng baba ni mo Sol. Gigon narato na ako kay Chief para wala na daghang kuskus balungos. If mingon kog barkada nimo og dili na ko iunsa, makabayad pa hinuon ta sa penalty adto. Kay bisan walay violation ang unit kay kompleto man, pero minor de edad gihapon ang nagdrive. Ug still violation to siya. Gigon narato na ako aron dili na ta makabayad sa penalty. Mao na ipag-explain ni Miguel. Sa kung nahuna, mo di ay. Huwag tayo masyadong asyumera sa. Pagpakalma na ako sa kong sarili adto kay wala raman dayto. Pero si Sol, bisa nag-explain na ihang kuya kay sige gihapog katawa adto. Sige gihapon og padungog ba. Pero sa tinuod lang, very thankful ko kay Miguel og Sol yun. Kung dili tungod nila, makabayad yun ko og multa unta adto bago pa nako mabawi ako motor. Alangan naman niya si Miguel akong pabayaron. Kabaga pabod nako og kiw. Na mao biato amo ang encounter duha nga dugay-dugay pod among exchange of conversation gikan sa mong pagkakitag balik. Si Sol yod ang dakila nga mighty preach. Og after na mog snacks og istoryahanay kay nanguli na pod may. Sumaw to. Nga pagka May 2019, end of the week adto, kay sugod na ang Brigada Eskwela. Ako ang napasahan sa corona sa pagiging Brigada Eskwela nga coor sa daan na coordinator sa school pag-retire niya. Part sa BE kay ang pag-appeal pod sa contest wherein it was subdivided in 3 categories. Small, medium, o large. Depende sa population sa school. Napil mi adto
sa medium category. Dako og puntos if naidaghan ng mga volunteer yun, either donations or manpower. Walay problema sa mga donations, either materials or financial, kay gumikan sa support sa barangay officials, alumni associations o mga parents and students. Pero, kailangan para mas madagdagan ang mga puntos, kay mag-invite pod mi og tabang sa mga volunteer nga individuals ato na mag-help sa mua in terms sa mga manpower undertakings. Nadungagan yun akong favor kay Miguel kay sa dihang nanawag ko kay Sol, magpatabang unta ko kay basi na ay kailay hang kuya or uyab na mga army nga makatabang sa fence na mo sa school aron additional nga talipod sa BE. Kay iyahang kuya naman hinoon ang mi-confirm na mutabang. Ingon niya nga part daw to sa ilang serbisyo publiko yun. Since daghan yun daw nga instances na magpartner yun daw ang PNP o ang DepEd. Ingon ko niya nga salamat kayo yun sir sa imuhang tabang. Mo na ingon na ako kay Migs kaniadto after nila natarong na amo ang cyclone nga wire fence sa likod nga natumba. Tubag po siya nga way sa payan ma'am. Ingon ko niya nga murag daghan ako og utang si mo sir. Tubag siya nga, daghan na ba? Murag duha pa man ata. Ingon ko nga, duha na gani. So plural na, mo nang daghan na yun sir. Maulaw na ko. Ingon siya, ayaw ka ulaw kay okay ra kayo sa kuha. Pwede ra ni mo dungagan. Okay raman kaya si mo ha, natingbon ako kubra with interest. Mo ni ingon niya with pinasimpatiko na smile. Tuogoro niya na madala ko sa iyahang pagpakyot. Tabago niya, ha? Interest? Loan lang sa bangko ang peg, kaya with interest yun. Madlock naman hinoon ta mag-ask og favor ani sa sunod eh. Tabag si Migs nga, ayaw ka bala ka, kay dili lagi ka malisdan sa kong interest diha si mo. Tubagpod ko niya, magpabayad yuday ka sir. Huwag nikalit og tubag si Migs nga, oo, ikaw. Medyo nakuratan ko. Hingon pa si Migs, nga ikaw ba, naara si Moha kung mubayad ka. Miskan unsa lang, basta dili lang kwarta ha. Mudawat raman ko og libreng pagkaon unyang gabi. Palusot kay niya nga ingon, ilahan kaayo nga gapadungog-dungog na. Ako siyang giingnan, nga okay, dinner, treat na ako. Ambot daw kung unsay nasulod sa kong utok, na maumansad ako ang giingon dayon. Tabagpod siya, nga game, hatag og cellphone number ni mo be. I'll call you tonight. Sa mo to nga mga 6:45 p.m. adto kay naginanawag na unregistered number. Tubag na ako. Ug tama yun akong feeling na si Miguel ang nanawag. Nanguta na siya kung asa daw dapit amoa kay iya akong sunduan. Ako siyang giingnan, ayaw na ko sundua eh, magkita na lang ta. Asa man gusto nimo na mga onta. Pero ni-insist yun siya nga sundoon lagi ko niya. Pero ako siyang giingnan nga I insist to. Magkita lang lagi ta asa ta dapit mga on. Og mga to nga wa yud ko gapalupig anang iyahang insist. Gahi na biyan niya ako ang kasing-kasing. Og giingon na lang yun ni Miguel kung asa mi mga on. Naloko na. Dako-dako yun ang mabawas sa akong budget ani kay let siyang Miguel. Namili og $1 na restaurant. Halang kayo sa bulsa yun. Kalami i-back out na lang yun. Pero tungod yan nakasaad man ko na i-treat siya as bayad na ako sa akong mga favor. So giutungan na lang na ako. In my mind adto kay sige na lang. Kay kaisa raman po. Bugat man sad kaayo ako mga favor na gibuhat niya. Hingon pa si Miguel, ngabi na kong Indianon ko nimo. Mo na ingon niya sa dihang naabot ako sa restaurant. Unya siya kay nauna naman og abot. Naghulat na siya sa kuha.
Tubag pud ko niya, may isang salita ako eh. When I promise, I will surely do it. Mismile siya sa ko ang gingon adto. Halat siya na. Lami kayo ang smile. Nahinumdom na hinoon ko sa kadtong college pa mi. Kung kailan nga dads ko siya secretly. Pero sa una ra to. Nabato na ako ang heart oy. Lisod na pahumukon og balik. Sumoto nga midol na ang waiter sa mua kay naghatag na sa menu. My God yun. Nag-alboroto kong dugahan sa mga presyo sa menu. Kahalang kayo sa bulsa. Let siya magyuni si Miguel nga namili man og dollars na kananan. Makapanulon man sa taglaway. Nakaloan biya ang 1/4 sa kong sweldo maong nagtipid-tipid yun unta ko adto pa. Kay daghan ko gigalastuhan adto. Napay monthly nga payment sa motor. Tambal ni mama, kay gikan man admit og tuition fee sa masteral na ako. May nalang ma-promote ko. Idungag pa ang budget for my daily nga expenses. Nangutana pa na si Miguel sa kuha kung dili ba ko allergic sa shrimp o sa mga crabs. Ito bagpud ko nga dili ko allergic o kalamian na ta. Labi nag-special nga pagluto. Motong milingo-lingo ko, telling him na dili ko allergic. Pero my God yun. Nagmahayod ko adto nga nung milingo-lingo man ko na mauman kaha na gipang order sa kagwang. Kato pag yun nga mga special. Halat siya kaayo kay sobra kamahal. Hilak ako ang bulsa. Nangutana pa si Miguel kung unsa daw ako ang gusto nga idungag na kaunon. Ahak na yun. Kadaghan na siyang gi-order. Papadungagon paghihapon ko. Mamulob yun akong pitaka ani ba? Sa loobin yun na ko kaniadto. Tubag ko nga, daghan naman to. Murag maglisod na tawgorot. Tama na to. Tubag na ko with a fake smile. Nag-worry yun bitaw ko ani sa kamahal nga naa sa menu pa. Nagtuo manggod ko na mag-Jollibee rami ni Miguel. Or McDo ba ka? Pinongs or Mang Inasal. Pero nalat siya nga elite nga restaurant man to iyahang gisudlan. Makabayad man ko pero sayangan lang ko sa kwarta man. Kay naa ako'y gipaglaanan lagi ato. Pero kay naa naman gyud ang mga orders sa mga tubangan. Nakapanulon man sad ko sa kalami sa pagkaon. Manggaw na lang. Sige na lang. Kaisa ra bitaw. Ningon pa na si Miguel nga itry sad ni ma'am. Lami kinilang sisig dire. Special. Dala butang sa pagkaon sa akong plato. Tubag ko niya nga salamat sir. Ingon si Miguel nga pwede mo request. Pwede dili lang sir imo ang tawag sa kuha. You're not my subordinate. Sa basin pwede nga dili na ka mag-sir kay formal ra kayo. Tubag pud ko nga unsa man pud akong pwede itawag si mo ha? Kuya? Tabag si Miguel. Kuya gyud. Then ingon ko, unsa day dapat? Uncle? Mo na ingon nako dayon perte na akong katawa. Tabag si Miguel, okay ra pud ate kung diha ka mahapi. Nabuing na. Dili jud di ay pod palupig. Giate man hinoon ko. Tubag si Miguel, oo, why not? Ate o kuya. Pero if dili ka, Migs na lang itawag sa kuha. Kay an pod akong itawag si mo. Kung okay ra nimo. Ni-smile ra ko og niingon nga, sige Migs. Tubag pod siya, An, so friends na ta. Tubag ko nga, dili data friends daan. Tubag si Miguel, nga murag dili ta close dati manggod. Well, barkada ka sa kumanghod, pero kita, I guess mura tawag strangers doha, diba? Nakabantay yun po dahi siya na mura may og strangers sa Matagusa. Close mi ni Sol, pero dili niya. Kung nikalitag pangutana si Miguel nga, dili ka gusto maki-close ako Gusto. Sa una. Pero karon dili na.
mahadlok nako. Mahadlok kong ma-fall. Maunta niya akong gusto ingon siya ha, pero wala na lang nako kay asyo mera rapod ko. Basin gusto rapod siya na makig-friend yun ay nako. Nitubag na lang pod ko nga okay ra o gusto rapod na ako nga makig-friends niya. Mismile siya og aha kaayo nga makay-smile kay mura man og manghigop og kaluluwa. Nagsige na mi og kaon kay nalingaw pod mi og istoryahanay sa mga trabaho do. Kung saan kalainan o kapareha na mga trabahoon sa PNP o DepEd. Dili boring kay istorya si Miguel. Lami siya kay istorya, attentive listener pa yun. We talk about our works and we never bring up about personal matters. Well, sige mig istorya po. Dili na ko makontrol akong self na dili ma-appreciate ang foods kay lami kayo ang pagkaon ba. In fairness, halang sa bulsa ang presyo sa mga recipe, pero lami man kayo. Very special og lami kayo usapon ba. Hawda sa chef ay. Malinamnam gyud kayo. After na mo og pangaon, kay nagsinya si Miguel sa waiter og receipt na muna. Hingon si Miguel, nga ako na. It's my treat kay close naman ta. Mo na ingon ni Miguel sa dihang action ako og kuhag kwarta unta sa kong sling bag. Kay lagi, treat good unta na ako. Gihatag ni Miguel ang bayad unya unchanged kay gibalik rapod sa waiter toto. Siyang giingnan, di ba it's my treat dapat? So wala na hinuon ko kabayad sa kong mga atraso si Moha. Mo na ingon nako paglakaw na sa waiter. Hatik-hatik. Pero sa tinuod lang kay nagmaya akong heart nga wala makuhai akong budget oy. Kuripot na dis. Hingan si Migs. Oo, wala pa. Mong maghulat ko sa tawag nimo kung kanus ako nimo i-treat na yun. Ahak na. Para-paraan pod kaayong tawhana lagi ba. Ibig sabihin niya na pa may next nga dinner date. Pero kung mauhon man, ako na'y mamili og asa may mga on. Bahala gid siya. Ako na magbuot kay ako man ang magbayad ba. So after na mo nag-dinner, kay nanguli rapod mi adto. Og sa dihang nahumana ang brigada og tungod sa mga donations, assistance ug mga volunteers kaniadto, kay naka third me sa medium category out of many secondary nga schools na sakop sa among division. Matuman yun akong bayad utang kabubuton kay Miguel ba. Kay the next day, kaya na ako nadawat na message request ng emoticon wave lang. Wala po na ako reply kay lahi man ang name ko tapos ang profile pic kay motor pa yun. Sa dating gawin ako, pag wala ako kaila, kay ignore ang show. Then taon-taon, kay nag-friend request siya. Pero wala na ako i-confirm. Gi-ignore gihapon ako. Days, weeks, and a month passed. Miabot ang birthday sa kong kauban na teacher. Gi-invite mi niya ato. Ito sa dinner celebration sa usa ka rented nga resort. Nangabot na mi adto ng mga faculty ug kaon-kaon na among show nga naay naabot na mga lalaki adto. Mga 5 sila ka buok. Ingon ang usa ka guy nga, "Hello mga ma'am, pwede maki-join?" Nitubag pod ako ang kakot teacher nga, "Ay, yes sir, pwede kayo." Ug sa dihang paghangad po nako, kay hala, naa si Miguel. Naa siya sa likod sa guy na nananghid na maki-join daw sa mon table. Hingon ko niya, "Naalagi ka." Feeling close kaayo na ingon nako kay Miguel sa dihang miduol na siya sa kong side of it. Tubag pod siya, "Kay naaman ka." Clever pod kaayo na tubag niya. Mitanaw pa ko sa akong mga kauban adto if nakadungog ba sila sa gingon ni Miguel. Pero na-busy man sila kakon. "Sir, diri na lang kalingkod." Mo naingon sa kauban ni Miguel sa iya adto sa dihang gihatagan nila si Mix o ni Kuranan. Moral og hari ba nga naay mga alipores. Respectful ang mga subordinates ni Mig sa iya habitaw. Gisir nila si Miguel kay taas o garanggo sila. Tubag si Miguel, nga sigira. Dirir ako. Dayon may lingkod na good siya. Nga tapad na ako. Nangutan na si Miguel kung gani harap ako dito. Nitubagpod ko. Nga taod-taod na.
Ikaw, nasa laaglay ka dire. Nitubag si Miguel nga gi-invite daw sila sa celebrant. Tubag ko nga, oo tama di ay. Kay uyab man di ay ni Al, ang isa sa subordinate nimo na nag-adto sa school adtong brigada eskwela. Dayon ingon si Miguel nga, abi ba nako og friends na ta? Gi-snub man lagi ko nimo. Tubag pud ko, ha? Ako nang snub? Ako pa manggani una nga naman since mo. Tubag si Miguel, isnab kay ka og senior pa yun. Wala ko nimo reply. Tubag ko nga, ha? Nag-chat day ka? Kanus aman? Wala ko kabantay nga nag-chat ka. Feeling kay nako nga kamera tawa adto kay honghong to the max sa mong convo adtong duha ba. Gikuha ni Mig siyang phone o gipakita sa ko iyang emoticone nga wave na chat sa ko. Siya man itong nag-send og pina-wave nga high emoticone nga motorcycle ang DP. Ako siyang giingnan, hala sorry Migs. Wala man gud ko kabalo na ikaw di ay kay lahi ra man gud ang profile pic og name ba. Sorry. Tubag si Miguel nga, abi na kog tungod kay magpalibre ko nimo, mao nang gi-snub na ko nimo. Tubag pud ko niya, nga hoy, grabe siya oh. Dili kay i-treat man gyud ti ka og plano nako na kontakon ka. Pero na busy pa lang gyud ko, mao nang wala pati ka natawagan. Og mao to nga pagkahuman na mo adto og pangaon kay nag-inuman na dayon og video kay pod. Pero may una na kong uli lang adto kay naapa ko'y tiwaso na presentation para sa kong masteral. Kunya pagkaugma na nako dayon to need nga i-present. Pero sa dihang padulong na ko matulog kay gipangita yun nako ang friend request ni Miguel o gi-confirm nako. Gichatan pa nako siya og sorry again o gi-invite na nako siya og meal na pod as a way of expressing my apology. Ug syempre, pagtuman sa saad nako na i-treat nako siya. Pero dili yun may magpang-abot kay siya na pod ang nabisi man. Call on duty kayo ampe. So like dinner date na nga nahitabo. We became social media friends pero dili pod mapang-abot mig mag-chat siya. Kay sa dihang mo chat ko, late siya makareply ug sa dihang siya na pod ang mo chat, kay late na nako mapansin ug late na nga ma-replyan. On and off mo ang communication and never pa nahitabo nga manlibre yun nako siya. And that time, I concluded nga pakig friends lang gyud ay to iyaha ug wala siya interest gyud sa kong beauty. Maybe he just saw me as a younger sister since I am his younger sister's BFF. Og hantod sa nagpadayon ang dull routine sa kuang life. It was the month of July nga mikulo akong dugo pod sa kaalaman namo na giloko si Sol ni Mark. Iyahang uyab na police kaniadto. Nahibalaan na mo sa panahon nga nag-bridal shower mi kay Mia sinsapit na siya kaslon nato. Sa nahitabo kay Sol nakaingon jud ko na mapili na lang jud ang mga tarong na laki ba. Munang if you found the one, hikti na dayon og ayaw na buhi. Bitaw ay. I experienced a feeling nga gichitan. That's why I really understand that time kung unsa ang gibati ni Sol. I sympathize her that time. Pero maayo ra pud ito nga nahitabo kay naaman di ay mas the best na tawo nga nakalaan para sa moang amiga sa katauhan ni Christian. Kinsabay magdahom na iyang ka forever di ay kay nara siyang estudyante kaniadto. Nakaroon kay BFP officer na. Makasana all na lang yun ka sa lahat. Sumoto nga August na nga nag-attend mi sa wedding ni Mia silang lugar. She got married sa bank loan officer nga nakailan niya sa dihang nag-apply mi og loan adto sa bangko. Ganahan kina siya magsigig re-loan sa bangko ni adto aron lang makita niya ang laki. Ug siya pa jud ang nagtapat adto. Ang grabe bayhana kay isog og palaban kayo sa life. So galera og dili gyud mahadlok mo tayo. Sa bagay, sa pagsugal niya kay nakuha man sad niya ang jackpot. Ug sumao na to, nga pagka August 26, kay birthday ni Miguel. Nang invite si Sol sa moang duha ni Jan since kami man ang within the vicinity ra.
Pero wala ko naka-attend kay na ako'y 3 days nga seminar ato. Mga second week sa September, coincidentally nagkita kami ni Miguel. Padulong ko adto sa school supply section. Niya si Miguel kay nagbaktas ng murag paggawa sa department store. Pagkakita niya sa kuha, kay napansin day niya ako ang beauty. Nadayon rayod akong naodlot na pag-treat siya after sa busy nga schedules. Na-treat rayod na ako siya. Ningon pa si Miguel nga, sa ulitin ha, it's my treat na pod next time. Tubagpod ko, murag light ragani pa akong bayad sa tanan yung favor na ako si mo. Murag wala pa ko fully paid. Tubag si Miguel, nga okay na eh. Dili man sad na sa amount nga nagmatter. Nangutaan ako kung sa unsa man. Tubag si Miguel, nga sa quality time og sa person. Mong salamat sa time ni mo. Serious mode nga reply dayon niya. Ug mi-smile ra ko sa iyang gingon. After adto kay wala na pod nauturuhan ang amo ang pangaon sa gawas ug wala pod mi nagka-communicate. No text and chat. Ana ra gyud amo ang tagpo-tagpo kaniadto. Ug hangtod miabot ang November 1. Araw ng mga patay. Mibalik mi ni mama sa lugar namo kaniadto. Sa lugar kung asa mi first na muyo nga buhi pa akong papa. Mibiyahe mi adto og kapin 3 hours na lang mama ug akong manghod para may bisita lang ang lubnganan ni papa. Namiss na ko kung papa be agyod asin. He will always be in my heart and forever be remembered. Si mama bisan nagminyo siya utro kay wala gyapon na siya ipalya sa paghinumdom kay papa. Kay palanggaay man gud siya ni papa kaniadto. Nabisan na malhin na migpuyo sa dihang nagminyo sila ni Uncle Ram. Nagaduaw gyud gihapon mi ni mama sa lubnganan ni papa. Si Uncle Ram pod kay nagadagkot gihapon sa iyang first wife. Ug after na mo og dagkot na og pagawas na mi adto sa sementeryo, kay nakoy nakita nga familiar gyud ang binarugan. Nagkasabay gyud mig tawag sa mungalan ni Miguel sa dihang pag-utubang niya kay nakita pod ko niya. Siya gyud ang familiar nga nagtindog patalikod sa kuha. Nagkasabay pa mig pangutana kung nag-unsa siya dire ug nag-unsa pod ko dire. Nangatawa na lang hinuon mi. Tubag si Miguel, han ako'y giduaw. Ikaw, kinsa mo giduaw dire? Nitubag ko nga ako ang papa. Sa mong panagkita kay nang invite ang Miguel na if okay lang ba daw na manlaag mi, kay pagkaugma daw dayon pod siya mobalik sa mo lugar. I agreed kay sa ko ang tita man may mga tulo. Sa igsoon ni mama. Ug pagkaugma na pod may mo biyahe pabalik nilang mama. Nananghid ko ato sa kong mama ug since dili naman ko teenager, so gitugtan ra pod ko. Una mi nga nangaon adto ni Miguel ug then afterwards kay naglaglaag mi sa mall. Strolling lang. Pagkalit ang pangutana si Miguel nga, nagainom ka? Sa dihang naglingkod nami kay gikapoy mi og stroll ato. I can sense na mura gid siya og sad. Ug pilit lang ang ginapalaytan niya iyahang mood. Ako siyang giingnan. Oo. Pero di lang ko palabi. It depends sa kung mood lang. Why? Nakay problema? Gusto ka mo inom? Tubag siya nga. Unta. If okay lang si mo ha. Barhapping sa ta. Okay ra if dili ka mo inom. Ubani lang ko araw na ay makabadlong sa kuha. Kay basin masubraan ko inom. Miuyon ko sa iyahang giingon kay makita manggod nako sa iya adto that he needs someone to talk to. Og naisip nako na if ever dili nako siya ubanan, kay basin maunsa pa hinuon siya if ever siya lang. I can sense manggod adto nga naa siya mabigat na gipagdaanan. We went to one bar to another until kita nami og good spot og nagsugod na siya inom-inom. Usahay kay modawat pud ko sa iyang mga tunol pero dili ra kaayo niya palabian. Ug sa dihang naa nami sa tunga-tunga sa mong inom-inom, nikalit nag-ingon si Miguel nga. Naka-experience na ba ka ng main love og todo? Naka nang halo siya na imuhang kalibutan. Naapil na siya sa imong mga plano sa present ug sa future.
Anang halos ihatag na nimo ang tanan. Pero sa kalit lang, kay mawala siya si mo. Tubag ko niya, oo, mura ko gipatay sa kasakit. Nakatanaw og galit si Miguel sa kuang gitubag siya. Ingon si Miguel, inom pa, murag dili lang manday ako ang naay gipagdaanan. Tubag ko niya, nga boys are cheater. Tubag po siya, nga dili tanan ha, exempted ko dito. Tubag ko nga, pare-parehas naman ang mga lalaki ba? Dili ka balo makontento. Tanawa imong manghod, naloko si mong kauban. Mapili na lang yun ang tarong karon. Out of 100, swerte na lang kung naay 5 ka po. Tubag si Miguel, nga apil ko atong 5. Tubag ko niya, nga ses istoryahe. Nawong nimo, loyal, faithful. Gikabuangan yun na ako siya. Hingan si Miguel, ouch, kasakit ha. Judgmental kay ka. Loyal ko eh. Hana ko nga, loyal daw. Bitaw be, katanaw sa nawong sa loyal. Pag-jamming po na ako na siya ha, dalatanaw ko nuhay siyang face. Ug nakatawa po siya sa kong gingon. Hingan siya, gago po di mong nauyab no. Nga nahimo pang mag-cheat na kagwapa naman nimo og sa mga katulo or kaupat nga nag-auban ta. Makita og ma-feel na ako na maayo man ka. Ako ra siyang giingnan nga bolero. Hingan si Miguel, halagi, gwapa og maayo ka. Huwa ko ng bola. Tubag ko nga, if I'm really good and beautiful, then nga nung wala man ko nimo magustuhin. My God. Ulahay na nako na-realize ako ang gingon. Lahi yun lagi if you're under the influence of the alcohol. Walay utok ang ba mo istorya. Nagyawit og pataka lang. Sa mga to, nga after sa kong kalit lang na pag-istorya, kay mitotok si Miguel sa kuha ug mga pila pod to ka seconds. Ug nikalit na siya ingon nga, I like you. Tubag pod ko niya, huy, maninood man dayon. Joke ra to akong giingon oy. Hubog na ka no. Pero nitubag pod si Miguel nga, I like you as a person. Ang ganahan ko si mo ha, kay dili lang kagwapa, pero buotan po. Tama ra nga naging BFF ka sa kumanghon. Prank like kayo. What a prank feeling kay lahi ako ang pagtuo siyang giingon. Like lang maday ko niya with no spark and affection, but a simple admiration lang for my attitude and prettiness. Nakayon ko adto na ayaw lagi pagiging asyumera girl. Pagmatngon self. Mong lami unta sumpayan ihang gingon og lain pud kaayo if you like me as a goat. Na person man gyud ko. Pero gismailan ra nako siya na lang. Adtong higayon na. Nagpadayon si Miguel og inom og sa dihang pagtan-aw nako nang murag daghan-daghan na po dihang nainom. Gipaundang na nako siya. Siyempre akong role bias sa pag-uban siya ha, kay para maging tigbadlong niya, diba? Pero he insisted na horoton na lang yun niya ang tunga sa butili. Para madali og kahorot, kay gitabangan na lang pud nako siya og inom. Barag totski na si Miguel adto, pero kaya paghihapon niyang mulakaw. Mong gibiyaan na lang yun namo iyang sakyanan adto sa parking area sa bar. O gihangyon ako ang guard na balikan ra namo pagkaugma. Ni-insist pa si Miguel na kaya ra daw niya mag-drive kay okay ra ligi daw siya. But I insisted na dili yun.
Manakayan rami kay delikado kaayo na madisgrasya pa mi, kay parehas ming nakainom. Misakay mi sa tricycle adto ug Miguel said the address to the tricycle driver. Nakadesisyon ko adto ni hatod sa si Miguel siyang tulugan bago ko muli sa balay sa kontita. Yes, nakainom ko. Pero dili ko hubog. Medyo tipsy lang. But I can still act normally. Sa pag-abot na mo siyang place, I thought na matulog na siya sa mga inns or motel ba. But I was wrong. Kay mi bulaga sa kuang usa ka bungalow type na puyanan. Sa dihang nangutana ko Miguel adto, he said na iyaha daw tong place. Installment na napalit niya ang maong property ug ginaulian kada out na niya sa trabaho. Kay dito di ay na lugar dati na-assign si Miguel bago pa nag-grant ihang transfer request. Grabe no kay sa mo lugar pa kaniadto day siya una nga na-assign ba. Diin naglipan na ang mga angka nilang mama o papa. Nakaingon ko adto nga, Ide wow. Bitaw. Misulod na mi sa balay ug I saw a lot of pictures ni Miguel with a girl nga nakapilit sa wall sa kwarto and a picture frame sa bedside table. And when I looked at it closely, it was Miguel with the same girl pa rin. Nangutana ko niya nga siya ba ang rason si mong pag-inom. Wala yun ko kapugong sa akong sarili adto nga mangutana ka Miguel. Gitanaw ni Miguel ang picture frame na akong ginatudlo ug saklit lang nitulo iyahang luha. First time to nako na makita og laki nga naghilak because of a girl. Kaingon lagi ko og swertiha sa bahay. Love gyud siyang Miguel kay gitagayan og gihilakan gyud. Makawish man sad na sana ako na lang. Sana ako na lang ang rason siyang pag-inom o pagkilak. Pero sa dihang gikwento ni Miguel ang about sa girl, gibawi rapod na ako akong gihandom ug nakaingon ko na ayaw na lang di ay kay dili pa ko gusto mataichi. Bata pa ko ug naa pa ko'y gusto mahitabo sa akong life. Naloyo kay Miguel kaniadto knowing that the girl left him. Namatay daw ang bahay sa usa ka car accident ug ang pinakasaklap pa gyud kay buntis ang bahay. Anak to nilang Miguel. 2 months pregnant ang girl nga nadisgrasya og namatay. Sakita lagi yun. I know unsa kasakit to sa part ni Miguel upon seeing him lamenting. Ang rason di ay na nakita na ako siya sa sementeryo kay ang girl di ay. Giduaw ni Miguel ang babae na 1 year kapin pa lang gikan nga namatay. Loya lagi. Kaya nagplano day sila ni Miguel na magpakasal kay sobra tuig na pod sila nga nag-live-in. Ibig sabihin nga ang bungalow na ginapalimpyuhan lang ni Miguel pag wala siya. O giulian niya nga naa ko kay ang dating lungga nila sa girl. Mong daghan kaayong pictures nilang Miguel together nga nakadikit sa wall. Dahil ako siyang giingnan nga, tama na mix. Ay noon sa kasakit ang mawad-an og minahal sa kinabuhi. Kaysa da bitaw nagibiyaan mi ni Papa. Nahugno gyud pod among life adto ni Mama. But we need to move forward mix. We need to go on with our lives kay dili pod malipay ato mga loved ones na magtanaw sa tua kung asa man sila karon nga naging magulanon ta. Mao nay pag-comfort nako kay Miguel adto while I tap his shoulder. Dayon, gitan-aw ko ni Miguel ug mitutok siya sa akong face. Well, mitutok man sad ko sa iya ha. Ug ginay-hinay niya nga gipaduol iyahang face sa akong nawo. Nakatoto ko siyang kissable nga lips. Anay no kung unsa ang gustong buhaton ni Miguel. Pero siya nga kay ko, kay dapat unta molikay ko or itulak baka siya. Pero naay, I accept his igniting kiss and responded to it boldly. Gumikan sa tawag ng laman ba?
ug pagkadani siyahang kahat og lips na kissable gyud kaayo. Inubanan pa sa alcohol na nagpainit sa akong gibatipot. Wala gyud na ako siya gitulak. Ug nahitabo gyud minimigan. Dapat ra gyud siguro na panganlan ko og Anta nga. Kay bisan kabalo ko na under ra sa influence sa liquor ang tanan. Ug sa kaguol ni Miguel sa paghinumdum sa iyang one great love. Kay gipasagdan ra man gid po nako siya. Ug wala siya gitulak. Wala ako mibalibad. Yes. Naging marupok yun ko adto na gabi. Nag-acrobats ming duha. Ug nahimo kong pinaaptik na gymnast sa mga galawan ni Miguel. Medyo nakurat akong lawas, kay dugay yun baya na walay exercise. Upat katuig na pud adto biya ang milabay since I experience og usa ka palami na activity. So dugay na gyud og murag wala na. Gilawa-lawa na gyud. Dili na ako kabalo unsaon pagmaneho og si Miguel ra gyud ang migama sa tanang acrobats. Nagpaubaya ako hangtod na human ng isang gabing pagtatali na puno gyud sa mga o. Oga. Grabe kay to kay nakalimtan yun na ako mga giset na boundaries and principles after 4 years of not being in a relationship. Isang Miguel lang pala ang makapuhi sa akong dugo ug pukaw balik sa akong pagkababae. Ingon pa si Miguel nga I love you me. Mga katagang giingon ni Miguel after namo sa mga acrobats o gymnastics nga exhibitions yambat. Dahil natulog na siya. Napaak na ako akong lower lip sa dihang nadungog na ako ang giingon ni Miguel. It was so clear na ang nahitabo sa mua kay isang gabing pagkakamali. Nakainom siya og very sad pa yun. So what should I expect? It's my fault kay gialaw na ako. Nagpadaog ko sa tawag ng laman. But in all fairness, I enjoyed it. Ug kabalo ko na siya pod. We both enjoyed the union and colliding of our bodies. Pero kailangan ako mumata sa kamatuoran that he has someone on his heart. Ug anino gihapon ni siyang present life. Mibangon ko sa igdaan na ug I fix myself. Then miuli ko sa balay sa akong tita. So wala pa ako uli kay kitsatan na nako akong pinsan. Nalupig pa'y owl kay nocturnal kayo bayhan. Gising sa gabi at tulog sa umaga o gisabot na ako, naabrihan ko niya pagabot na ako. Bisan puyat akong drama kaniadto. Kay naligo yun ko pag-abot dayon. Kay lisod pod na masimutan ko sa mga tao sa balay inigmata nila nga baho og ilim nun og nanimahong laki. Kay dikit pabiya kayo ang baho ni Miguel sa akong lawas. Patayod ko ni mama. Akong pinsan kay gisulan na ako aron dili magsumbong sa akong mama na late na ko kauli og medyo nakainom pa yun. Wala man gyud pod ko niya gisumbong ilang mama og sa akong manghod hangtod sa time nga nakauli namin. Nagpasalamat ko adto nga nagbas mi pauli kay nakatulog-tulog yun ko while nagbiyahe mi. Pag-abot na mo, mga past 10 a.m. pa man to. Kay midiretso ko sa akong kwarto para matulog og tiwas. Og sa dihang nag-ring lag kalit akong phone. Og pagtan-aw na ako sa caller, OMG. Si Miguel. Naglibog ko kung tubagon ba na ako or dili. Pero nipatig babaw yun ang dili. Wala na ako gitubagihan tawag kay nahadlo ko. Unsa man akong iingon after the hot night ni among gipagsaluhan. Mahadlo ko and I know nga sorry ra yun for sure ako madungog siya. And I don't need his apology kay gigusto man sad to nako tanan. Ako na lang yung giampo na dili ko mabuntis. Kay if mabuntis ko, hugno gyud ang tanan og patay gyud ko ni mama. Dili ko gusto na mag-uol siya sa mahitabo sa ko. Sa diyang nahuman ang ringtone kay wala na po nanawag og usap si Miguel. Dayon milabay ang tulo ka adlaw.
Nakadawat na pod ko og tawa gikan kay Miguel. Pero wala gihapon nako gitubag. After a minute, kinakadawat ko og text from him. Ingon siya nga pwede ba daw may mag-istorya. Sige ko gunahuna gyud adto. Makig-istorya baka ako niya. Unsa man sad akong iingon. Nahadlok man ko og naulaw sa nahitabo sa mua. Mong wala gyud gihapon nako reply si Miguel. Hangtod niya sa pag-ugma after sa kong duty og mipauli nako. Naay sakyanan nga nakaparada sa atbang sa mong balay adto. Sa naabot nako sa tungod sa mong balay ug isulod na nako unta akong motor kay kalit lang may gawas ang driver sa sakyanan. Og gitawag ko. Hala, si Miguel. OMG. Lamia idagan unta adtoy og magtago. Ako siyang giingnan. Naunsa makadare. Yun sa nimo pagkabalo ni among balay. Ayoko ina nga nangutana ka kay Sol. Tubag siya nga. Bisan dili pa ako mangutana sa kumanghod, sisiw ra kaayo tuoro ninyo ha. Matuoran man gani namo ang mga Pinoy-anan sa mga kriminal. Kini pa ba ka inyong balay ang dili? Dayon giduol ko niya ug while nakasakay pa ko sa motor, kay gugunita niya ang manibela sa baingon nga. Naog sa mag-istorya ta. Gikulbaan gid ko adto ba ug akong dugahan kay kumakabog-kabog yung tawon. Pero wala ko nagpa-field sa akong gibati nakakulba. Gisulod na ko akong motor ug giatubang nako siya na action unta mo sulod pod sa koral namo. Pagpadulong nako siya adto, kay gidiretso niya kuha akong kamot. Unya gidala ko niya padulong siya sa sakyanan. Gipasakay ko niya. Dayon gipaandar niya. Nakulbaan jud ko ug ako siyang gipangutana nga. Haman ko nimo dalhon. Nitubag si Miguel nga sa langit. Aha kay nga tubag yun niya while seryoso kayo na nga sa dalan lang galantaw ug wala ko lingiya. Tubag ko nga pagtarong ba. Basin matingala ang mga tao sa mua nga naabot na akong motor unya ahan ako na ato. Suko-suko pod na tubag na ako. Pero sa tinuod lang wala na eh. Kulba na kaayo akong gibate. Pulis yun akong kauban. Mas salvage man tingali ko wala sa oras ani nga kalaki. Tubag si Miguel na wala imong mama ug stepfather sa inyo ha. Og imong manghod naa pa sa eskwelahan. Wala pa ka uli maong gipaabot ti ka kay matud pa sa iyong silingan mauli na kataod-taod. Investigador kayo ang peg sa kagwa. Mura man og surveillance na namang balay. Ako siyang giingnan. Unya, asam ni padulong ning imong sakyanan ha. Wala na ko niya gitubag og nagsigir siya drive hangtod sa misulod mi og kali nga padulong sa daplin sa dagat. Ang among lugar kay rich sa mga turismo manggod. So dato may sa karagatan, mong daghang beaches sa mong area. Pag-abot na mo sa may daplin sa baybayon, kay minaog siya ug mituyok sa kong side dapit og gipanaog pud ko. Dayon miadto siya sa may likod sa sakyanan. Giabrihan niya ang compartment ug nagkuha siya og duha ka beer adto. Aha ka kay nagiday siya bao na ilimnon sa iyahang sakyanan. Dayon gihatagan ko niya og usa ka can beer. Ako siyang giingnan. Salamat na lang, pero wala ko'y planong mo inom ug mahubog. Wala ra po siya namilit ug siya na lang ang miinom sa usa ka kanya beer while kasandig siya sa likod sa sakyanan niya. Ako naman kinagsandig sa may kilid ra po sa sakyanan. Ang atmosphere was so silent ug tanging hapak riyod sa balod among madungog kaniadto. Past 5 PM na pud to, mong tugnaw-tugnaw na ang hapak sa hangin sa mong panit. Ug ang adlaw kay anam-anam na nga milubog adto. Timaan na hapit na pod maabot ang kangit niya. Dayon ni kalit og ingon si Miguel. Nganong mibiya man dayon ka adtong gabihunaan. Nganong wala man nimo tupaga ako mga tawag or mag-reply sa ako mga message.
gipagtaguan ko nimo. Tubag ko nga, nabisi raman ko. Wala ko kabantay sa kong cellphone sa dihang nanawag ka. Tubag siya nga, ug ganong milakaw man ka. Tubag ko nga, alangan na magmaguhat ko kung kanusa ka mo mata, nakabalo man ka nga na magbiyahe mi pabalik sa kong mama ug manghod ra pud dayon. Tubag si Miguel na, oo, dapat gihulat ko nimo na mo mata kay pwede raman ta na magsabay ta pa uli. Kaya ako raman isa sa sakyanan ako. Mura pag nasuko si Miguel ug nakurat pud ko siyahang reaction. Pero sa kalit lang kay dali rabot kay siya nakakambya og nakaingon og sorry. Wala pa ko ka-talk back pero nangayo rin siya sorry. Tapos miinom na ko. Nakaingon gyud ko adto sa akong sarili nga noon sa din siya. Nganong kalit raman og ka-hyper. Unya kalit ra pod nga kahinahon dayon. Ako siyang giingnan. Kung ang rason si mong pagpakigistorya karon kung nahitabo sa tuwa. Ayaw kabalaka kay dili ti kapikuton. Kabalo ko nga nakainom rata adto parehas. And it was just a one night stand. Maong ibaon na lang nato tong tanan sa limo. Gitanaw ko ni Miguel og bisan grabe ang kabog sa kong dughan kay gitanaw po nako siya. Gidugangan pa nako akong giingon siya nga. I hope na wala kay istoryahan adto bisan pa si Sol kay mao pod akong buhaton. Dili ko gustong magkalamat among friendship. Maipit siya gumikan sa nahitabo sa tuwa. Hait kanan tinan-awa ni Miguel og kumot try agi sa kilay nga nangutana sa kuha nga. One night stand ra to para sa mga. Tubag ko nga. Unsa man di ay? Alangan naman og 2 night stand nga kas-ara man yun to. Maunta niya akong itubag siya ha. Pero basin mas salvage pa hinoon ko wala sa oras. Maong naghilom na lang jud ko. Ug gitubag na ko siya og lahi nga. Kabalo ko nga under the shadow pa kasi mong past. Idungag pa nahubog ka. Nya ako kay nakainom po. Maong nahitabo to na first pa lang dapat dili na mahitabo. Kay kabalo ta parehas na mali to. Ug mikalit agduol si Miguel sa ko. Ug mura ba siya og na bad trip sa kong giingon. Samtang nangutana siya sa kuangan. So mali to para sa mo ha. Wala ka nag-enjoy atong gabi una. Kaahak bigod siyang pangutana eh. Ingon ka nga moamin ko nag-enjoy ko sa nahitabo sa mga. Bahala pag isalvage ko niya, dili jud ko mutugan. O siyang giingnan, oo mali to siya. Tubag na ko na dala sa lubong siyang mata nga titig na murag na battery. Mali magyud among gibuhat kay kanusa ba naging tama ang makig one night stand sa usa ka tawo na walay matawag nga kami. Maong oo. Mali gyud akong tubag si Hadto. Then gibawi ni Miguel iha mga titig sa kuha kaniadto. Then ingon siya nga, mura kog na guilty adto na pagmantana ko, kalit lang kang kawala. I thought ang suko ka kay dili man nimo tubagon ako mga tawag. But I guess I was wrong. Okay raman di ay, ug anda mara nimo nakalimtan. Sige, kung mo imong desisyon, respetohon nako ug tumano nato na imong gusto. After ito na ingon ni Miguel ug gihurot na niya iyang giinom na beer kay gipasakay nako niya balik ug gihatod nako niya sa balay. Mibiyahe may nahilom kaayo sa sakyanan ug walay tingkanayon na bisan pag naog na ako. Kaya wala man lang nagpaalam na siya ba ug basta na lang gipaandar iyang sakyanan ug mipadagan na. Sa mga to nga milabay ang usa ka buwan gyud na walay Miguel nga nagtawag or text sa ako. Sa akong mind adto na tama ra gyud nakalimtan ra nako ang tanan. Kaya at first pa lang kabalo naman gyud ko na ang nahitabo sa moa kay tungod ra sa kaguol o kamingaw niya ug sa alak pod. And at the end of everything, kay sorry ra gyud akong mapala.
I can't blame him kay ako man sa dong kagustuhan. Pasalamat rapod ko na after a month sa pagkahitabo namo ni Miguel, kay miabot rapod akong binulan. Signifying nga wala magbunga akong kabuang ato. Ug hantod, sa miabot ang 3rd week sa December adto, nga nanawag si Sol unya sigig hilak. Abti kay miadto ni Jan nagiadto siya sa usa ka resto bar nga sige niya gimna. Sige migpangatawa adto ni Jan kay sexy kay siya nga nag-inom nga nag-inusara sa bar. Very outfit kayo mumiga. Di ito, kay padulong liunta siya mag-attend og kasal pero wala madayon kay nakita daw niya iyang uyab na si Christian nga kagakos ang ex-girlfriend. Nakabasa po daw siya sa mga chats sa girl sa messenger ni Christian apil na sa mga video call records. Sige siya og hilak adto unya sige po og inom nga nagsige siya kwento sa mua ni Jan. Bisan unsaon namo siya pugong kay dili man papugong. Mong gipasagdahan na lang namon ang mutagay aron maibanan ang kahaot siyang dughan adto. Kay panalagsa raman sad na siya mo inom hinuon pod. Pero lahi lang yun hinuon na siya mahubog kay hapla gyud taon. Kami pa'y magkabuang og alsa siya. Og sa dihang mikis na gyud si Sol sa lamesa kay lugtoy na kayo nga flat na gyud. Kung giinan si Jan, nga bayot. Masaon man to ni karon? Lisod pod nga kaayo if iuli nato ni silang balay na lugtoy naman eh. Patay ta siyang mama og papa. Ingnon pa lang na atuan ning gihubog. Tubag si Jan, nga ipasundo na lang kainato ni siyang kuya. Tubagpod ko, nga buing ayo eh. Gusto ko makatilaw og pangasaba sa pulis. Ang ending na mo adto kay gitagisaan na mo ang mga bukto ni Sol aron maalalayan pagawas sa bar ug nagpara miadto og tricycle ug nagpahatod sa in. Plano na mo na mag-uban na lang mintulo na matulog didto kay lisod pod og biyaan na mo si Sol nga mag-inusara. Kapila naman pod kahigayon na permi mi mag-uban nga mga tulog nga magbarkada. Bisan kani si Jan, giisip na namong baay og komportable ra pod kay may nakauban siya na matulog. Gisige payud ko og gatawa kay Jan adto pa while ginababa niya si Sol. Nagsunod ko adto sila ug ako po'y tigunit sa likod ni Sol kay basin mga ligid mintulo sa hagdanan. Pag-abot naman sa kwarto na sa 2nd floor kay samok man kaayo ang cellphone ni Sol. Kikuha na mo kay abi na mo yung family nga nanawag pa. Pero iyaha man di ayong my love. My love ang may-reflect sa screen ug ambot daw unsay nakaon sa bayot nga gitubag man kaha na ni Jan ang tawag. Ug hala, ikasuk-an niya si Christian. Sige sila adto istoryahanay until ang ending kay gipanha niya ang Christian sa in. Kay nag-explain man sa si Christian adto na mali sa mga pagtuo ni Sol. They need yod na mag-istorya mong gisalig na lang nama ang barkada kay Christian adto, knowing nga tarong man siya nga lalaki. Miuli mi ni Jan adto na dihang miabot na yod si Christian sa in. Nawori ko na pangitaon si Sol sila. That's why I decided to inform his family member og because Miguel was the only one closest to me. So siya ako ang gi-message. Siyang ingnan nga good eve. Migs, basin mangita mo kay Sol ha. Dili siya kauli pa kay naami gitiwas nga year-end report. Tapos nakatulog naman siya sa kakapoy. Ugma na lang ninako paulion. Gisindan pa nakog pic ni Sol nga gihabulan namo ni Jan nga natulog. Gipicturean man ako siya kay mao gito akong plana i-message si Miguel kay basin pangitaon lagi si Sol. Pero ang kigwa ni Miguel kay gi-replyan raman ka ako og like emoticon. Nakaingon ko adto nga, aha ka, mura gid pod og wala mabuang og kas-a sa kuaba. Pero wala na lang pod na ako og big deal. In my mind yun adto, tama yun ko. Mahuman ang laki makahimulos si muhang kahinaan kay biyaan na lang ka sa ere. Todo snab lang. Sa bagay, ako man sa tong gusto nakalimta na lang. Pero na-hurt yun ko adto sa ka-cold ni Miguel dayon ug wala na yun paramdam. Nagpailar yun na wala yun ay ko'y ka-amor-amor para siya. Pagkabuntag na kay nakamata ko sa tawag ni Sol. She called kinatingala siya nga daw nga naiyang uyab na siyahan tapat.
At i-explain ako niya kung unsay nahitabo. Ug ingon niya kay gipalayas man niya iyahang uyab. I encourage her to talk with Christian adto ug dili takasan ang problema. Gusto ko maka-advise akong amiga adto, pero sa akong kagalingon kay pilit na akong ginasolo ang problema. Gusto ko mangutana adto kay Sol if kumusta na iyang kuya. Nagunsay ang kuya, pero wala yun ko'y igong kusog adto sa pagpangutana. Gitry na ko kim-kim lang ang nahitabo sa mo ni Miguel adto. Na-even sa akong mga amiga, dili ko makaingon, bisan usa ka single word. Dili ang ko gusto nga mag-share kay Sol, nga naap na po'y ginasagubang na problema ang usa. But she need the time as a friend ug dili padugang sa kasubo na iyahang ginabati. That's why I played my role being as her friend. Ug advise her what to do, and that is to face Christian. Talk to him aron masolbad ilang issues do. Sa akong kaugalingon adto, I just keep on telling myself na nakapili na si Miguel. Miuyon siya nakalimtan ang tanan. So walay rason na pod nga ungkaton pa nako og mangutana pa kay Sol siyang whereabouts. Walay kami ni Miguel. What happened to me and Miguel was just a snap of the hand that will remain a secret only to both of us. Mao gyud ni akong thinking kaniadto. Og hantod miabot ang adlaw nga nagkita migbalik ni Miguel. Naabot mi ni Mama sa police station adto kay nagpa-blatter si Mama kay nakawatan mi. Ako ang kauban ni Mama adto kay sakay man siya sa motor. Nahitabo ang kawat after na sa Pasko. Wala magyuy tawo among balay kay mi-attend mi adto og family reunion sa side ni Mama. Unya sa mong lugar adto kay nauso gyud ang kawat-kawat pa. Tingala na lang may pagbalik na mo adto kay nalungkab na among tindahan. Dili lang kami ang nakawatan kay daghan na pud gyud ang nakawatan adto sa mong lugar. Naman may gamayng sari-sari store ako Mama nga naapoy photocopier machine. Mao ni ang gi-investan sa kong pag-loan aron naapoy kalingawan ako Mama. Sa dihang na sa sulod si Mama kay istorya sa usa ka police officer. Unya ako kay nara sa gawa sa room nga naglingkod. Dayon nagkita mi sa police na uyab sa kong kauban na teacher na si Al. Nangutana pa na siya kung unsay ako ang tuyo. Tubag pud ko, gapa-blatter mi sir. Naa na sa sulod si Mama. Naghatag og report. Tubag pud siya. Blooming kay karon ma'am. Masamot ka kagwapa si mga new look. Tubag pud ko, nga police giday ka sir kay bolero kay ka. Nagkasud-suod man pud mi ani niya kay magatuan man na siya sa school usahay unya makatsikahan na mo sa mga kauban. New look gid ko adto kay nagpagupit ko gi-hair unya nagpariban with slight color kay gikan mi adto nga nag-attend og reunion man lagi. Mo nang gabula-bula lang ba sa yab ni nga nambola yun po. Well gachi kami kay naapoy dayoy tulo ka pulis na misulod og pagtanaw nako. Nagsugat yod among pananaw ni Miguel. Isa si Miguel sa tulo ka pulis na bagong sulod. Natingala og nakulbaan pa ko kay kalit lang mihunong si Miguel sa mong tungod. Unya ang iyahang mga kauban kay mi excuse og milahos naglakaw. Dinungutan na si Miguel nga, Lopez, kumusta niyong lakaw gabi? Sa una-huna, naalanday ipangutana. Maong mihunong. Mitubag ra pod ang uyab ni El, nga okay ra sir. Hingon si Migs, palihog og butang sa report sa on table karon, kay mag-submit na ta sa taas. Dayon na excuse na siya sa kuha, so nabilin ko nga katubang si Miguel yun. Nangutana si Miguel kung nag-unsa ko dito. Nitubag rapod ko nga wala jud ko ni Ismael. Ako siyang gingnan. Nagpa-blatter si Mama. Nasa sulod na nag-report. Tubag si Miguel. Aw. Abi na kog ako imong giari kay pa-out na biyonta ko. Abi kog tumano na to nimo tong dugay na nga treat na imong gisaad sa kuha.
Nasyakira yun ko siyahang gitubag. Kaingon ko adto nakabaga yun og nawong aning Miguel ba. Human nga wala magparamdam, kay mokalit rag kalami. Sumao to. Nga wala ko imik adto sa giingon ni Miguel. Kay wala man ko mitingog, sumikalit siya og pangumusta sa kuha. Ug mitubag ra ko nga, okay ra. Ikaw, kumusta man? Gitubag pud ko niya adto. Okay ra. Bisan sigig hinumdom si moha. Nabuang na yun si Miguel adto kay mikalit ra gyud. Imagine, after sa kapinbuwan na wala may magkita, kay kalit-kalit lang siya kalami. Dili ba gud ka makuratana? Gisipatan ako si Miguel yun adto og taod-taod lang kay migawas na si mama uban ang duha ka police officer. Ingon ni mama na mag-adto daw ang duha ka police sa area namo para sa pag-investigate kay dili lang man kami ang nakawatan adto gud sa muang area. Pati pod mga balay sa kabilang kalye ug ang mga balay na atbang namo. Pagkadungog ni Miguel kami tukar na pod iyang kabuang ug miuban gyud sa pag-surveillance sa area. Nanakay na ang mga pulis silang sakyanan ug giingnan pa miadto ni mama na mosakay pod daw pero wala kumisugotoy. Ingnon pa lang sa mga makita sa mua na mga nadakpan mi. Kabuang na dyan. Nanakay rami ni mama sa kamotor adto. Sa mga to nga nahibalaan dito nilang Miguel ang mga mitiras sa kawat-kawat sa mong area. Kay naamay mga CCTV ang kaatbang na mo na balay. O klaro kaayo ang mga batan-o na mitiras sa mong area. Member dito sila sa mga akyat bahay gang. Matod pa ni Miguel. Mao nang wanted dito na mga batanon. After silahang investigation o surveillance, kay nagpasalamat akong mama nilang Miguel adto. Pero ang letse na Miguel kay mitukar gyud ang kabuang. Giingnan niya si mama na mamisita daw siya sa kuha. Nakurat yun akong mama pero syempre, miuyon gihapon na ang pamisitaan iyahang dalaga tawon. Dahil ni kalit nag-ingon si Miguel sa kuha, after niya nga mananghid kay mama nga, mulakaw na mi, pero mo balik og maha. Mamisita ko nimo. Tubag ko niya, unsay nakaon nimo nakalit lang kang mamisita. New Year resolution na nimo? Wala jud ko kaagwanta adto na dili siya tarayan kay matingala man sad ta siyahang galawan gud. Nitubag si Miguel, na-miss na kaayo tika. Gimingaw ko nimo. Nakaingon jud ko adto ba na unsa kaha iyahang na-miss? Ang acrobatic exhibition namo. Pero wala na lang yun ko mitubag adto hangtod na milakaw na yun siya kauban iyahang makauban ug misakay silang sakyanan. At ikon kayo ang Miguel kay pag-ugma na naabday Miguel na miabot na wala man jud taon. Kitexted mi adto na naa sila'y biglaan na operation ug kailangan niya naa siya. Kaingon pa niya, adto kong sa classroom daw namo na ay motto na honesty is the best policy. Siyang trabaho daw, obey first before you complain. Sa kadto pa lang na senaryo nakapangutan ako sa kong kagulingon nga. If manguyab yun siya tinudanay sa ko, am I ready to enter in a relationship to think nga imong partner kay nagsunod na daan ang kadelikado sa trabaho? Andam ba ko emotionally ug mentally? Kasi I know, nga if ever man na magkakami, dili lang chicks akong pagsilosan, kundi pati ihang time ug work. Idugang pa ang kadaadlaw na kabalaka every time na ay mga sikreto na ganap sa kalakaran silang trabaho. Pero syunga na pod ko kay after all my thoughts, nakapangutana na sad ko sa kong kagulingon adto nga. Nganoan, nabay ka mo na gyud para mag-worry na gyud ka. Nanguya ba gyud siya?
Basin giatik-atik ra ka. Tuo na po dayon ka. Na-OJ gid ko sa kong sarili kaniadto pa. Mura kog buang na makiistorya sa kong sarili. Sa mga to, nga nasyakiran na lang ko sa kong customer. Kaya ako ang nagbantay sa mong tindahan adto. Kay wala na may klase. Ningon pa ang customer na, ayo, pwede mo palit? Ito bagpod ko nga, unsay palito nimo? Nagsigog lingkod-lingkod adto atubang sa lamisa na gamay, unya nagkore-kore sa akong phone. Nitubag siya nga, ang tindera unta. Pagsilipan ako sa gamayng screen kay kigwa kayo nga ang Miguel man di ay. Dili magud maklaro dayon ang tao sa gawas if dili gyud silipon kay natabunan sa mga bitay-bitay sa tindahan. Nagislit ray agi sa nawong ni Miguel kaniadto. Tubagpod ko nga, okay sige, 1M. Tubagpod siya, 1 Miguel o 1 milyong pagmamahal. Latse kayog tinubagan. Gisipatan nako og mikatawa ra pod ang panuhak dala ingon nga, dire ko maniud to be. Nakigwa na gyud ang Miguel, kay adto na sa balay naman hinuon maniud to. Kuyaw gyud magpakurat. Pero paggawas pa nako sa iya adto, kay nagdala-dala man sa day siya og lechon manok og special nga pansit canton og napay mga freebies. Wala pa unta ko'y plano na pasudlon to siya, pero nakita man siya ni Uncle Ram og gipasulod gyud siya. Nagkauyon pud biya dayon adto si Mix ug si Uncle Ram kay mga yuta-yuta man ilahan topic adto. Apil pod manok og about pod sa motor. Sige sila istoryahan na while gina-prepare ni Mama ang mga bit-bit niya na pagkaon. Feeling at home kaayo ang kagwa, bisan ikaduha pa to niyan tungtong gyud sa sulod sa mong panimalay. Wala ko'y nahimo adto kundi entertainon ako ang bisita. Kay lisod pod na siya na gani ang nagdalag pagkaon siyang kaugalingon. Tapos itsiya puwera pa na ako. Sa mga to, nga after na namog pangaon adto sa mga pagkaon na bit-bit ni Miguel, apil sa niluto sa kong mama, kay nag-inistoryahay namin ni Miguel sa sala. Gihatagan mi sa akong pamilya adto og space para mag-istorya gyud. Dayon nangutana ko ni Miguel nga, nganong nasaag man ka diri og udtong totok yun. Tubag siya nga, di ba ingon ko na mamisita ko? Tubagpod ko nga, expired naman gud to ba? Milabay na ang duha ka adlaw. Tubag siya nga, unsa day ka pinariso? Kay nay oras ang pagduaw o kung humana ang oras sa duaw kay time is up yun. Katawaan niya nga mitubag sa kualige. Pagtanaw niya sa kuha nga nagmugot ray age. Kay kalitra po dayon siya ingon na, pinariso man yun hinoon ka. Deri sa kundugan. Tubag ko niya, pila naman may kababae nga imuhang gilinyahan ana Leo Miguel. Tubag siya nga, grabe ka makabundak sa kung tibuok pangalan ba. Samantalang sa opisina kay respetado kayo na. Nagpanlingo ra si Miguel sa mga pagbara sa mga banat adto. Dili magud porket na anay nahitabo sa mua kay maging easy girl na lang ko for him. Nana ko sa katinuan adto without the influence of the liquor. Mong tool-aid na pod yun akong paghuna-huna. Miuli ra pod si Miguel adto kay mobalik pa daw siya duty. Miuli siya nga wala gyud nakuha ang mga tarong na tubag sa kuha. Siyang-siyang ra siya siyang palitsyon og papansit adto. After adto kay wala na pod minti sa mga chat og text ni Mig sa kuha. Pero pa nagsara na ako replyan pod. Kana lang if ganahan ko or maka-feel ko og kabor. Usahay replyan nako kay kulitan nako siya. Hangtod sa nahumana ang New Year celebration. Kompleto mi adto sa New Year kay nag-uli man sad silang Laika. Ox na mi adto na mga panahon ni Laika cause it's been 4 years na podoy ang milabay ug nahilom na ang mga samad. Dugay ra nako siyang napasaylo kay dugay ra pud kong naka-move on.
Then before ang klase adto kay nag-invite ang Sol na mag-coffee date daw mi nilang tulong dyan. Halos magkasunod mi ni Sol nga nabot adto sa coffee shop. While andyan, nag-gown og makeup paguro kay wala gihapon kabot. Well, nagsige mighulat kay dyan adto kay nakalugar yun po si Sol nga padungog sa kuha. She keep on teasing me na nanguyab daw di ay ihang kuya pero wala daw dayon ko magingon. She kept on asking when lang daw nag-start na nagkaroon mi ni Migs do house part. Basta ligi bayhana, makakatawa na lang kasi ha. Ginapugos pa ko niya na sugton ihang kuya aron daw dili lang mi BFF kundi maging magbayaw daw mi. Taros lang amiga ha, kay kaingon ko adto na isugamak yun ko niya siyang kuya ba. Naisgutan po namo ang dating fiancé ni Migs nga sumakabilang buhay na. Nakachika ni si Sol adto na girl di ay sa panahon nga nanlaag mi sa bukid nilang Rizal. Pero wala siya kahiskot na buntis ang girl kay later na niya nahibalaan. Sa dihang nag-transfer na iyang kuya sa mong lugar due to promotion. Kasaraman daw gud daw niya nakita ang girl sa time na birthday siyang kuya ug may bisita sila didto sa dating post ni Migs kauban niyang parents. Never pa daw nadala ni Migs ang girl silang balay yun para formally nga mapaila siyang parents. So pataphaw ra po diyang nibalaan about sa girl. I thought adto na lahit pud to na uyab ni Migs. Pero mao gid ito siya nga bai ang fiancé ni Migs nagianhaan niya sa cemetery. O coincidence kaayo nga nagkita mi ato. Nahatsit na hinoon ko ni Sol adto na time sa sige na mog chika-chika. Hingon si Sol nga, nganong nainteresado mi yud ka besh. Murag karon na yud ko kadungog nga naging interesado ka sa pangutana about kay kuya ba. In love na ka kay kuya no. Sugta na lagi si Kuya Besh aron maging bayaw na ta. Tubagpod ko, nga saba Besh. If I know flavor of the mantra ko ni Kuya nimo, kay wala pa siya ka-move on adto. Tubag si Sol nga, triggered ka Besh. Dugera na ka-move on si Kuya adto eh. Kadugay na adto ha. Wala yun ko kadung kay Kuya nga gahisgotan ay. Sipat ray agi adto kada mo adto sa bilyaran og naay mga bae nga sigig masaag kay magpapansin pa. Tubagpod ko, o si, milabas na yun si mong ba nga daghang bae imong kuya. Nakasampong gud si Sol siyang ba na mura ba og nasipyat siya siya hanggingon. Sakspan kayo. Siguro adto na time kay sigig panghatching og kapandol si Migs kay sige manamong libakon. Hingon si Sol, dili ba na yung mga bae nga maghanaan sa karinderya namo. Pero ni isa sila ha kay wala yun giuyab si kuya. Kay ikaw religi ihabesh. Mong sugtan akong kuya ba aron dili na ta BFF lang. Kundi puhon maging magbayaw na ta. O diba? Di ka ana. Tapos isa pa, buutan naman na si kuya pudbash. Tubagpud ko, buutan matulog. Tubag si Sol. Pati pod pagising oy buutan besh. Lami pa gina si kuya maloto. I'm sure if magkakamo ni kuya, dili lang ato ang nasod iyang protektahan o pagsilbihan, kundi pati ikaw yun mismo. Nagkatawa na lang yun ko nga mitubag niya, nga grabe ka besh. Lopig pa may wonder haplas ni mong kuya na grabe ka maka-endorso. Nikatawa ra po siya niingon, tinood man akong giingon good besh ba. Tubagon unta na ako si Sol na di bali na lang kay mapasakitan ra ko siyang kuya kay wala biya yun nag-ingon si Mig sa kuha nga he likes me. Like with affection na yun ha og dili lang simple like as a person. He never said that he likes me nor the words nga I love you. So how would I believe? Sa akong mind kaniadto kay nanguyab lang si Mig sa kuha because of what happened to the both of us adtong November 1. Malay ko ba kung gusto ra day siya mo score na pod og balik. Maumiana gyud ko sa kong sarili adto na dapat dili na mautruhan to og dili na ko magpadala sa mga atik-atik ni Mig.
Ingon kong Sol, nga let's see na lang if dili siya pulaan manguyab. Kay basin parehas na si kuya nimo atong ex-boyfriend nimo na police boy. Tubag siya nga, dili lagi na besh. Trust me nga ako una budokdo kay kuya if magbinuang na siya. Pag dili yun mo sugton si kuya, pasabot kay tomboy na yun ka besh. Katawaan ako sa gingon lagi ni Sol adto. Tomboy na daw ako. Ubay-ubay na po na muna chikahan ni Sol nga naabot ang bayot na dyan. Nang hagad og coffee date si Sol sa Monisha. Kaya aside na makimarites siya sa status namong duha ni Miguel, nang invite sa diay siya sa moa para sa birthday party nila siyang mama. Miattend mi adto ni Jan kaya wala man sad kuilingaw adto. Dito na ko na-realize nga nung daghang baeng mosugot nga maging flavor ni Mix kay sweet kayo na tao. Maalaga yun og maka-meltdown ang galawan na kanabang halos linta na nga modikit sa moha. Gigwa kaayo kay halos ipagsigawan na niya siyang buong angkan na iyaha ko o gakuha siya. Sangoon laging lakiha pa. Sumoto nga nagpadayon yun og panguyab si Mig sa ato. Daghang mga instances na mokalitra siyag butho sa balay namo na walay pasabi og magdalag chocolates, flowers ug klase-klase nga pagkaon. Always na ako madungog sa iya adto kay kanus ama yun ko ni mosugton. Unya tubagon ra po nako siya og gikapoy na ka. Undang na kay wala man ti kaingnay na paghuwat ba. Yes. Sweet og lami si Migs. Literally na lamion yun kaya matawag yun siyang dream boy sa kadaghanang babae. Pero sa kabilaan ng pagiging lamion niya, kay wala yun na ako siya gisugot bisan pa man naanay na hitabo sa muang kasa. Mahadlo ko og daghan kog mga what if ato. Mang wala yun na ako siya gisugot. Napatoy higayo nagiingna na yun na ako siya og undang naligig pagbisita kay dili ti kasugton. Nakapangutaan na gid siya ngano man. Tubagpod ko kay dili na ko berhen. Tubagpod si Miguel nga kabol bitaw ko nga dili na. Tubag ko nga mao gani na kabalo man gyud ka. Nganong sige pa man kag panguyab gihapon. Tubag siya nga kay ngano mora baday na akong giapas si mo. Pila na kabirhen ako natira pero wala sila mitatak dire. Og iyang gihawiran iyang heart. Ikaw lang yun ang nakasulod after sa 2 ka tuig na wala ni mipitik ug balik for someone. Natakom tawon akong baba adto sa iyahang bana. Pagka February 14, Valentine's Day, kay nakatilaw gyud ko gusa ka surprise na bunch of flowers na gi-deliver sa rider sa school adto. Ipangkilig yun akong mga kauban adto ba. Nabusog po ako mga closest friends na colleagues na ako sa mga freebies nga foods na appeal na gi-deliver. Si Teacher L pod ang grabe nakakilig kay kabalog yun daw siya kung asa to gikan. Though I never shared to any one of them about Mig courting me, kay dili ko gusto nga mapublic. Pero unsaon na lang man nga iyang uyab na subordinate ni Miguel. So naay dalunggan ang balita gihapon. Gidawat na ko ang bouquet adto with chocolates na naapay note nga nakabutang nga. Gwapo man ang flowers, pero mas gwapo gihapon ko. Sweet man ang chocolate, pero mas sweet yun ko. Bitaw. I hope I made you smile today, because you are much prettier when you smile. Happy Hearts Day. And love you. Mura yun gigitik akong heart sa word na love you pa. It's my first time nag-iinan ko niya og he loves me sukad sa nagligaw-ligaw siya sa kuha. Bisan pa man og wala niya gisulti sa personal og ipaagi lang sa no. Na melt yun akong heart kaniya to. From what happened, kay natarog na akong principal og nangayon ako guidance kay Lord ato.
Dili ko matuog sign yun, but I need guidance manggod sa desisyon na akong tahakon og pilion. I don't want to listen to anyone adto kung unsaan dapat na akong buhaton og pilion. I want to decide according to God's mercy purpose. Mao ang gibuhat na ako adto, kay nagpray ko na hatagan ko og sign ni Lord. I said to my prayer na pag makahibalo ko sa full name sa ex sa fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Pero pag dili, ang meaning kay magpabilin kong single na lang yun. Naisip na ko adto na if ever dili yun i-grant, nagyoy katuwang si Jan sa pagiging single o basin matinood na kami na lang yun ani. Bitaw. Sumao jud to ako naisip adto na sign nga pangayoon. Because in my mind, very impossible yun nga naay makaistorya sa kuha about the girl's full name. Kay feeling na ko adto, naka-move on naman si Miguel. Og si Sol, kaya wala man yun siyang mindset ang about sa girl. Since dili sila close. Kasaran niya nakita, og wala yun matawag na significant memory na mag-connect silang duha para iyang i-mention ang name sa girl. Bisan pa man gani na chikahan na mo kadyot ang girl, last lang kay wala gani ni Sol giingon ang name. Og I'm sure dili yun siya ka-remember sa full name. You can remember someone lang biya if naamoy intimate nga memories and contact with each other. So for me, morag imposible yun siya nga naanay tao nga mag-mention sa full name, di ba? I know I sounded like a prejudiced person or something anxious. Kasi wala na ang girl, pero ako agihapon nga gidamay-damay sa akong emotional issue towards Miguel. But mao gyud ang misantop sa akong mind kaniadto ba sa dihang nangayo og sign. Sa mao to, nga pagka March 14, 2020, to be exact, 1 month yun gikan sa akong pagpangayog sign. Wala pa ECQ or any community lockdown adto. That day kay na Shakira kay ko sa dihang gisundo ako galit ni Migs around 8 a.m. Sayo ra kaayo para mag-date yun mi, diba? Pero he insisted yun na mag-ilis ko kay manlaag daw may. Rason niya adto kay mabisi daw siya. Rason daw niya kay mabisi daw siya o kinahanglan niya mag-travel for work-related matters. O ma-miss daw ko niya. Kay dugay-dugay po daw na nadili ko niya makita. Nag-ilis ra pod ko og nakapananghid naman pod si Miguel kay mama o kay Uncle Ramato. Take note. Labas-pasok na si Miguel sa mong balay. Kuyaw kaayo kay mura ba og party na yun sa pamilya nga bisan wala pa gani nako gidawat. Bitaw. Ang laag na giniingon ni Miguel kay laag na 3 oras kapi na biyahe tawon. Wala yun mag-ingon na mo biyahe mi og 3 oras kapi diay. Back to my hometown ug sa lugar kung asa siya dati nasay. Pero ang most surprising na nahitabo that day, kay napadulong mi sa sementeryo. Sigog lili sa gawa sa bintana kay basin na wrong way, pero padulong gid siya sa sementeryo. Lahi na kong feeling kaniya to. Og natubag rayod akong kuto sa dihang gidala ko ni Miguel sa usa ka marmol na lubnganan. Sa iyahang ex-fiancé's grave. And abot kamay ko lang ang lapida sa girl nga naangalan niya. Kaingon yun lagi ko adto ba nga, is this real? Naka-ask ko cause I remembered my prayer sign niya. Pag makahibalo ko sa full name sa ex-fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Nakaingon ko adto nga, tinood din ang sign, no? Nakatry na bamuana. Kaya ako, nakatry yun taon. Never in my wildest dream na matinood yun di ay ako ang gipangayo. Nikalitag ingon si Miguel adto nga, gidalate ka dere, kay gipadamgo manggod ko niya.
I asked kung unsa iyang damgo and he said na sa iyaha daw damgo kay nagpakita daw iyang ex-fiance nga mapahiumo na nagtanaw siya. Miyana daw siya na na-miss na niya ang bae. But mismal ra daw ang iyang ex nga fiance dala hatag og wedding invitation. Gidawat ni Miguel og pagtan-aw niya kay naa daw picture namon duha. Mihilak daw si Miguel while iyahang ginaingnan ang babae nga I love her. Okay lang ba sa inyo, honey baby? May response daw og smile ang girl siyang damgo. Dalayang uyango sa ulo. Maong pagmatag yun niya, nakadecide siya na duawon ang girl sa sementeryo ug dalhon ko para ipaila. Gipaila minimigi sa matag usa through sa pag-istorya niya sa lapida. I was just imagining kung unsa na klase na bayang ex-fiancé based on his story. Sayang kay ilang love story o relationship. But ingon pa ni Miguel, nga ang tanang memories nila kay magpabilin siyang heart ug mind. Those are the memories that he will always cherish as he will continue his life. Because he knows na mao sa daw ang gusto siyang ex-fiancé. Mami og daddy ang tawagan nilang Miguel ato. 2 years sa pudi ay namatay ang girl. Based sa date nga naa sa lapida. Nakahilak po taon ko sa mga kwento ni Miguel ug natandog yun akong heart adto upon thinking na nagpadamgo ang girl kay Miguel. So kung akong isipon, she helped Migs para matuman akong prayer sign, di ba? Thank you. Tanging nayawit na ko adto sa picture frame sa babae na nakapatong tapad siyang lapida sa dihang nagbabay ni Miguel kay muli namin. Nagpasalamat ko kay feeling na ko ato, she wants Miguel to be happy and aprobado siya ang magkakami. Atong adlaw kay gusto na akong sugton yun si Migs. Dugay na ko nga nay feelings for him pero maunahan ng yun ko og kahadlok na dawaton siya og daghan kayo adto nga mga what if lagi. Pero that day, kay noon hanapod ko sa akong pride. Kaniliging nalibog ko unsaon ako pag-open sa storya. Lain nun pod kaayo na moingon ko, "Oy Migs, okay na. Gisugot na tika." Bisan wala gani na mangutan na og balik si Miguel if sugton na ba nako siya. Lain pod kaayo if mokalitra ko atog ingon, diba? Sa akong kasyo nga, kay naghulat yun ko na pangutan-on ko ni Migs na if sugto na ba nako siya. Pero nahuman na lang adlaw nga wala yun mag-ask na si Miguel sa kuha. So wala na lang pud ko. Igo ra gyud mi adto na ngaon. Soroy-soroy gamay sa mga nindot na view ug scenery. Dayon nang uli. Ambot pa pod sa kong pride adto. Hangtod sa maabot ang adlaw nga wala na ko damha nga mahitabo. After how many days nga nabisi yun ang Miguel, unya nakuli na siya gikan siyang gikabisihan ato. Nanawag na siya sa kuha, telling me na na-miss na daw ko niya. Ug he wanted nga makig-date sa kuha. Mag-dinner date kami after sa iyahang duty. That time kay wala na may duty sa school, kay if wala ko nagkamali. Just correct me if I'm wrong, kay nag-announce na si PRRD o community lockdown ato. Kay nagkadaghan na ang COVID case. Unya bisan wala na ang mga bata to sa school, kay nag-anha mi sa school adto ng mga teachers gihapon. Kay nakig-meeting ang mga school head regarding about sa sound ng graduation o ang reading sa mga school forms adto. After the meeting og pauli nami, nikalit lang ingon si Teacher L nga, "Ma'am, paangkasa ko sa motor ni mo be. Sa Natasha lang ko mo drop man." Sa moto nga gipasakay na ko siya kay magian raman ng office sa Natasha bago ko maabot sa balay. Excited kay ko adto nga muli kay mag-prep ug magpagwapa ko para dinner date namo ni Migs. Kay tinuod yun di ay na pagdugay nimo nga dili makita ang tao na sigig pangulit si mo hano. Kay hanap-hanapin yun nimo ba. And that's what I felt that moment yun. Ug nikalit ang nag-ingon si Ma'am L na, "Hala, disgrasya maman o.
Hunong sa daw kay murag naa pa ang nadisgrasya ko. Modyo na giingon ni Ma'am El sa dihang mi biyahe na miadto unya sa unahan kay naami nakita nga nakabulagta na tao ug napalibutan og mga pulis. Napay ambulance nga naka-standby adto. Matsosera pod kayo si El kay minaog siya og nakiisyoso sa tapo. And then may balik siya sa ako kay naaman gihapon ko sa motor nga naghulat siya ha. Grabe gyud akong kakulba adto. Siyahang giingon ba nga si Sir Migs gipusel. Nalagpot yung kalit akong kalag adto og dali ra kay ko nakapadaplin sa motor. Gilak na ko og dali kay ko midagan sa lalaki nagisakay na sa ambulance. Naklimtan yun ako sa adto og baguros bayud kog dagan padulong sa ambulance. Pagtanaw nako sa lalaki kay nagkadugo jud. Og si Miguel yun. Ingnon punta na ako ang officer adto nga nag-assist kay Miguel na ako ang uyab ni Miguel ug pwede ba namuban ko. Pero paghangad pa na ako kay si Dan Mandiay nga uyab ni Teacher L, maungulay daghang istorya. Misakay ko sa ambulance ug mitapad kay Miguel. Gusto na ko siya ubanan padulong sa hospital yun. Kadto na time, wala yud ko kapugong na mitulo kong luha. Sa dihang nakita na ko si Migs nga naay mga dugo ang sanina og noo. Ako siyang giingnan, Migs please. Madungog ko nimo. Ginhawa tawon. Ayaw buhi Migs. Ayaw ko biyahe. Please Migs. Di ba mag-date pa man ta Migs? Ingon biya ka na mag-date pa ta. Sige yun na ako nang ingon kay Migs. Ambot niya naratol yun ko adto o wa ko'y pake bisan napay laing tao sa ambulance adto. Ang uyab ni El o gusa pa ka officer nga nagtao og oxygen kay Migs. Nakaingon pa ko nga, Lord, please ayaw sa kwa si Miguel. Kaya wala pa gani na ako mahatag akong oo sa yaha nga pagpanligaw. Tapos mawala na hinuon siya. Grabe yun kataimtim akong ampo adto. Nakadoko ko og gibutang na ako sa kong agtang ang kamot ni Migs nga naitugo. Sige yun ampo adto hangtod sa nakahilak na yun ko nga nagtanaw kay Miguel. Feeling na ko adto ulahin na yun ko. Ulahin na yun ang tanan. Sa kong nahuna adto kay mawala na lang ba si Miguel na dili ko makaingon sa akong tinuod na pagbati siya. Mao sa kong kadesperada na dili mo bitaw si Migs og magpakabuhi yun kay giingnan yun ako siya og Migs please. Ayaw ko biyahe. Love ti ka Migs. Sa una pa. Ayaw ko biyahe. Please maluoy ka. Matatawan. Sige na kog hilakan. Nawala yun ko sa kong panimuot yun bitaw adto ba. Ang ako lang giisip na mabuhi si Migs og mo matag yun. Pero nikalit lagtingog si Miguel. Dili ti kabiyaan. I love you too, Ann. Nakatawag ko sa iyang ngalan sa dihang pagtanaw na ko siya kay nakamataman na siya. Ug perting butho o katawa ni Dan. Ang uyab ni El. Nakaganihara daw siya nagpugong-pugong sa iyang katawa diay. Ang kauban ni Dan kay may katawa po. Niingon pa na si Dan nga, grabe ka effective si mong drama sir. Na prank yun ni mo si ma'am. Then perte jud nilang katawa. Migahay yun ko adto sa kong gilingkuran. Prank lang di ay antanan. Giprank ko niya. Giunsa nga naaman yo'y dugo og tapok-tapok pod sa mga pulis. Grabe bagod na prank pa. Mag-ingon ato yun og effort si Migs para lang yun nga mapatug-an di ko. Hait ya kong pananaw kay Dan adto og dali rapod kay siya nakaingon dayon nga. Alam ma'am, wala yun ko'y salaan ha. Kay sir yun na plano.
Gibalingan ako si Miguel ug ako gyud siyang gihapak og ayo. Pilit ginadakop ni Miguel ako ang makamot adto. Ingon si Miguel nga, "Oh, ingon nimo mo mata ko. Unya karon nakamatan ako kay gusto naman hinuon nimo na patyon kog balik." Ako siyang giingnan, "Aha ka. Grabe na akong kulbaa kay abi na ako og wala na ka. Biyaan ako nimo. Pero gidrama ra day ko nimo ba? Grabe akong kakulba. Ahak yun ka ba nga makadula sa akong feelings?" Ako siyang giingnan ana nga kahila ko na pud ko. Ingon si Miguel nga I love you. Dili pa ako pwedeng mawala samtang wala pa ka makuha. Mo'y ingon ni Mig sa dihang nagunit sa akong kamot, dala tutok sa kuang nawong. Og nikalit na nag-ingon si Dan nga, "Ayaw ka bala ka ma'am, kay suot ni Sir ang jacket ni Cardo Dalisay. Dili na mamatay." Sumoto nga mihunong na ang ambulance og pagtanaw pa nako sa gawas kay let siya yun kayo. Nanami sa police station. Tanaw pa nako balik kay Migs kay tingsi ray agi samtang miingon na nahuman na mong rescue og emergency drill. Kasanguan na lang yun kay nag-simulation na dito sila adto. Drill ra di ay ito nila. Pero murag tinuod yun. Grabe yun na ako nga pagkailad adto. Nahuman na day ilahan drill unya gipangasabot lang ni May silang L, Dan, apil na ang driver sa ambulance. Og uban pa, apil na silang mga intern nga naalan daw siya'y prank na buhaton gamay. Total, human naman daw ilahang simulation. So kato nga scene was really intended for me para daw mapaamin ko. Ahak yun kayo. Wala yun ko kabalo adto ba na prank rato kay mura man yun siya og tinuod. Ulawa lagi yun kayo. But because of that prank, nagkakami ni Mix. Tungod sa prank love style, I got him. I have a lover. Ulaw na makabuang yun. But that's how our relationship started to have a libat. Pagagabi kay nadayon yun among dinner date ug paghatod niya sa kuha sa balay, kay gipagsaluhan sa namo ang makabugto nga hininga na paghinagkanay siyang sakyanan. Ang grabe makahalok si Miguel. Murag yun og suyo po nako. Nalasapan na pod nako utro ang kalami niya mo kiss. I and Miguel are officially lovers since March 26, 2020. Og siya ang nagbuot sa among endearment. Ingon niya, I am his boss daw. Mo ang tawagan na mo, kay boss gitawag. Sa naging kami ni Miguel, kay nabuang gyud ko siyahang mga quickie style. Ug unsa nang quickie, sa sunod na lang nako i-share. Sumoto. One of the happiest moment in my life yun is when Migs became part of it. Nahimo siya nga most extra special person in every extra bad and good days nga na ako. Kung sa salida pa, siya ang extra bida o kontrabida ng buhay ko. Daghan ko gaganapan sa mong relasyon. Bisan pa man miagi pa kog heartache, pero lami yun ang mahigugma gihapon. It's love that makes life beautiful. Then pagka-birthday ni Jaisel ato, nagsabot mi nga magbarkada nga mangadto silahang lugar. Sumotong nananghid ko ni Migs pagkagabi ana. Nag-chat ko niya. Natingala ko kay Igo ra niya gisin ako message pero wala yun ko reply. Nangutana pa ko niya kung busy ba siya o kung duty pa ba siya. Pero sinraman gihapon. Naglagot yung ko ana niya kay gisinra gihapon ko. Pero wala na lang ko kay huna-huna na ko. Pasin busy gyud siguro.
Pero pagkataod-taod ana, kay gitawag ko kalit sa kumanghod, kay naa daw si Mix. Lahi gining in love ta, kay moambak pod ato ang heart. Halipay kay ko makadungog lang sa pangalan ni Mix. Nakalimot ko nga naglagot maday ko siya ha, kay sige or igo ra ko niya nga gisin. Naglingkod siya sa terrace na mo samtang gihulat ko. Humot kay ko adto na miduol kay Mix ug bisag na ara sa balay. Kay nag-lip gloss ko ug nag-apply og powder. Mura gyud kog mibalik pagka teenager adto. Hambot na lamang yun. Bitaw. Dayon kalit lang na ning invite si Mix sa kuha. Nga mga on dami sa gawas. Ako pod nga murag ready to fight ang suot og prepared na pod ko. Go ra po dayon ko. Nananghid lang minimigis ato sa akong pamilya. Mauban ba ta ko manghod, pero wala yun na ako pakuyuga. Kay disturbo ba. Sa moto nga pagsulod pa na mo sa sakyanan, kay abtik kayo dayon ang Miguel. Nga may gunit sa kong hawak. Dalabira sa kuha, o gihalokan ako niya gayo. Dili mi klaro for sure sa mga tao sa gawas kay tintad ang window sa sakyanan ni Mix. Wais og bugoy kaayo. Din katong while nangaon nami, nangutana na si Mix sa kuha kung aha mi dapit mang laag. Ako pa siyang giingnan nga mga tumi sa lugar nilang Jaisal kay birthday niya. Wala pa din na siya misugot kay lagi na COVID. Padulong na si COVID sa mga lugar. Pero ako siyang giingnan nga daoy, wala pa makasulod dari sa tuwa ang COVID ba. Silang sol man sad akong kauban. Besides, gusto na ko ingon sa ilahan nakita na. Labi na si mong isuon, kay wala pa biyaan ako siya na istoryahan about nato. Sa matong wala siya nahimo kundi mo sugot na lang. Namugos pagid siya adto na muuban lagi siya sa laag na mo ilang Jason. Pero giingnan ako na dili lang mag-uban kay gusto ko nga ako lang ang moistorya sa akong mga circle of friends about sa status sa akong love life. Wala lang po siya mamugos o ipagbigyan na lang ko sa akong gusto. Of course, I'm the boss. Og he's my man of uniform. So andam ra siya mo follow og orders gikan ako. Bitaw. Sa matong pagkaugma na, adlaw na nga mga tumilang ka Jaisa. Na Shakira na lang jud kay ko. Kay paggawas na ako sa balay, naman ang sakyanan ni Migs. Abi na kog nagkinahi ang Migs nga uban yun. Pero sa dihang migawa si Sol sa front seat ug miingon na, tara na besh, ihatod ta ni Chan. Gipagamit na ni Migs sihang car ug si Christian na nag-drive. Dili yun magbuwag-buwag ni si Sol siyang love life ay. Bitaw. Pagsakay pa na ako kay mura kog langgamon kay sweet kaayo ang duha. Dayon ning kalit pa dyan nag-chat si Migs sa kuha nga. Napakay time boss. Para di ka magselos sa kasweet sa imong BFF o iyang uyab. Pwede pa kaayo ko ni mong kuyugon. Aron dili ka maibog sa lahat. Nakatan-aw jud ko sa gawas sa bintana kay kung anong nakabalo siya. Nga sweet kayo si Sol o si Christian. Tapos nasuya daw ko. Nagtanatan-aw na lang jud ko sa palibot sa sulod sakyanan. Kay base na ay gamayng CCTV nga naadere. Pero wala man po ko'y nakita. Siguro tagna ra gyud to niya. Hawod pod lakiha mo sightseeing og makiramdam ba. After ko gisundo nilang Sol o Christian kay si Jana po damong giadto ug nagsabay na may adto ilang ka Jaisal. Nagpang-abot lami nilang Mia na buntis na adto og kauban niyang habi ug si Rizel pod uban iyang mga anak ug pares sa balay nilang Jaisal. Funny lang kaayo kay ang mga anak nilang Jaisal ug Rizel lumbaanay ug pangamin kay Jan kay mga ina-anak man niya tanan. Siyempre nangamin good sa montanan pero mas dito sila gatapo kay Jan. Tagbaw gyud ang bayot o gahatag early na pinaskuhan. Pero tinuod lang, galante pod kay na pagkaninong mangyod bayota.
Dili yun ka magmahay kung kwaon ni mo siya nga ninong si mga anak. Sa moto nga nagatapok-tapok na sad miadto nga magbarkada na panalagsa lang gyud namo mahimo labi na nga mga minyo na ang uban ug naanay mga chikiti nga gipatiman. Sa mo na gyud nagtapok miadto nga nagtabi sa dining table nga giistorya nako sila ha nga naa na ko'y lover. Shakira kay sila paingon nako nga si Mig sa kong uyab ug sige silang pangatawa pag istorya nako kung giunsa ko pag prank ni Miguel. Ug si Sol kay perte yun akong katawaan niya kay grabing syagita sa babaji ay. Mahimo na daw ko niyang future sister-in-law daw kuno lagi. Nang lood pagin siya kunuhay. Kung anong gipaabdan pa daw nako og pila ka days o ganong wala dayon ko miistorya siya ha. Bisan sa chat lang. Gingnan na po na ako nga gusto na ako i-generalize pag-announce aron usara kagian ang pag-istorya. May katawar man po na siya. Nahuman ang birthday celebration ni Jaisal na malipayon kay me. Si Jan na magyud akong sidekick everywhere and anywhere kay happy pod kay siya sa kuha. Na at last daw, sa inabahaba ng taon, may inter na pod ko relasyon. Di na gyud daw may magka-team up. Sa ngoon magud po ning bayuta kay nagtuog yun siya nga basin tumboy daw ko. Ka. Sumantang milabay ang pila ka adlaw. First man sa reyna namo ni Migs. Di ko makalimot kay 1 month pa lang namo ni Migs pero nag-away na may og nakigbulag ko. Naglagot ko adto kay wala siya kahinumdom nga man sa reyna mo. Kay para nako mansari kay very important jud kaayo. Kay syempre, morning a day ang kanunay magpa-remind na kanang adlaw nagsugod ang acceptance sa love ninyong duha. Tapos kalimtan lang. So ko og nang luod jud kay ko ato ni Miguel. Nagpaabot ko nga mo text siya or mo tawag ba. Pero wala gitawon. Naghapon na lang. Hantod sa nagabi na lang. Then pagka before dinner ato, kay nanawag siya kalit sa ko. Nanguta na siya kung nag-dinner na bitaw ko. Pero gitarayan ran ako na siya ato. Gumikan sa kong kalagot siya ha. Nakapangutana gina si Migs kung sa'y sala niya. Pero ako siyang giingnan, basta kay break na ta. Period. Wala na ilaing explanation kay na-realize ran ako nga dili gidi ay ko ni mo love. Tubag siya. Nga kinsa may nag-ingon si mo nga dili. Tubag ko niya nga ikaw, your actions. Then nangutana pa na siya sa kuha kung gidalaw ba daw ko sa kong binulan. Kaya nitukar na po daw ko. Ug may katawa pa dyan na. Sa mata ko siyang giingnan, paghilom. Kung love o importante pa ko si Moha, Idi nag-greet ng takanako og happy first mansary. Kay kabalo man gyud ka nga 1 month na takaron. Tubag pud siya. Hi boss, kadali lang ha. Kay gitawag ko ni Papa. Tawag ra kog balik nimo. Naglagot na hinon kog samot adto. Kay murag wala gidi ay siya'y pakiba. Pero pagkataod-taod ana, kiningon siya nga naa daw siya sa gawas. Og mangaon daw mi. Pero nagpagahi jud ko adto og ingnan ako siya nga human ako og panihapon bisan wala pagod oy. Sadyang gisapot ra jud kay ko siya ha. Niingon na lang na si Miguel sa ko nga kung dili ka mauban ako, ingnon ako silang mama nimo nga buntis ka. Mo nang kailangan na nato magpakasal. Kigwa gid kaayo ni si Miguel ba. Nalisor pod niya ako ang kagahi og miuban gid ko adto siya. Naglagot pa kadto kay Miguel kay sige ra siya tuyok-tuyok yang sakyanan around the city. Sigig padaga na mura ba og wala siya kabalo kung asa may mga adto. Tapos sige siya tan-aw sa iyang phone. Nabura mag naa siya gihuwat nga message. Makaduda na hinuon ba. Og hantod sa
naabot mi sa usa ka beach resort. Nangutana jud ko kung mag-unsa mi dito. Nitubag siya nga naadari akong surprise para nimo. Sa moto nga miuban ra po kong May sa dihang gidala na ko niya sa iyahang girintahan niya cottage. Pagsulod pa nako kay naay bouquet sa kawayan nga with foam na higdaanan nga nakapatong og naapoy box. Pagtanaw po nako sa wall sa may uluhan kay naay mga balloons nga naapay naka-lettering na Happy First Man sa Ribos. Misulod ko og mura baog nalagpot ang tanang kahiubos og kalagot nako. Tungod sa nakita nako nga surprise. Gikan niya. Ingon dayon siya nga Happy First Man sa Ribos. Sabay hatag sa buwa. Giabrihan din niya ang rectangular nga box o gigawas ang necklace. Ug mituyok siya sa kong likod ug siya ang nagtaod sa necklace sa kong liod. Gigunitan pa nako ang pendant adto sabay saying thank you kayo boss. Actually kayo kay maka-meltdown man yun kayo ang the moves ni Migsay. Ug sa dihang gikisan ko niya sa akong forehead. Na-erase yun ang tanan niya kasuko na ako og kahiubos siya. Ug abtik pod kay kong gikisan ni Migs dayon sa lips. Ug gipapilit sa dingding. Namura ba og poster lang ako ang peg. Na abtik gipapilit sa wall. Kaingon ko adto nga ngano bitawng miuban unya nagisapot-sapot. While jud kaayo ra ba ang Miguel ug mura gisilaban kay dali ra kayo ko niya nahukasan. Ug ako pod na wala na nadala na pod sa kainit sa pangitapo. Todo respond sa mga moves ni Mesa. Acrobatics na sadmindohan. Nawala akong gagutom oy kay kainit raman ang nagpatibabaw. Mabuang ko sa sabayan nga the moves ni Mix. Gamit iyahang mga kamot. O iyahang baba. Grabe siya. Then paghuman sa mga gibuhat, ningon pa na si Mix nga. Lami man sa day ka mo dalabos, no? Tubag po ko niya. Nga syempre, naagod ko'y driver's license. So kabalo jud ko kaayo mo drive. Og ni katawa na lang na si Miguel. Then one time ana, wala gito na ako damha. Nagkasugat ang landas namo ni Neil ba? Ako ang ex. Nangaon mig street foods ato ni Migs. Kay gusto ko mukaon lagi ba? Nakabalik na day siya sa mong lugar. Si Neil ang una nakita sa kuha. Gitawag pa ko niya. Kabagag nawong jud kinitawag pa siya sa kuha. Pero kay dili naman ko bitter adto niya. Siyempre gipansin po na ako siya. Miduol pa na siya sa kuha. Naglingkod lang ko adto din nagkaon-kaon ako og street foods. Niya si Migs, kay milakaw pa man siya sa unahan kay nagpalit og buko juice. Ngayon si Neil, kumusta na kaan? Ni samot lagi kag kagwapa karon. Nitubagpod ko. Nga salamat. Okay raman ko. Happy og kontento kayo. Lami kay sumpayan akong giingon nga, yes, may gwapa kog samot karon. So ako lang naman yung sinayang mo. Salamat kay kung wala ka magbinuang sa kuha. Dili makuha si Miguel na di hamak na mas lami kaysa si Moa. Bitaw. Ito karjud ako ang evil thoughts adto nga time ba. Nangutana pa na siya nga kung minyo na ba ko. Mutubag na unta ko pero naunahan kog tubag ni Miguel. Ningon siya nga hapit na sir. Naabot na di ay si Miguel. Og naay dala nga duha ka buko juice. Milingko din siya sa kong tapat at bang namong duha si Neil. Sa motong gipilailan ako si Miguel kay Neil og si Nel kay Miguel.
Baga pa jud kaayog nawong si Neil kiniingon pa siya. Neil di ay first love ni Ann. Aha ka jud kaayo kay pinadiin jud kaayo ang first love. Pero tama raman gyud pod hinuon ang giingon ni Neil gyud nga siya gyud ako ang first love. Pero lahil ang dating sa kuha kay murag ang dating siyang pagkaingon ba kay hey, ako ang nakauna sa mong uyab. Murag ana gani bitaw. Lain kaayo sa kong feelings. Nito bagpod si Miguel nga. So ikaw di ay ang giingon ni Ann nga first niya. Nagkita na kita, sir. Makapasalamat na yun ko sa imuhang pagbuhi kay Ann. Kay naabot siya sa akong life. Miguel day ko, sir. Ang last o most loved person ni Ann karon. Basta kay nawala gyud ang pagkaangas ni Niloy. Kagrabe ba? Last and most loved person daw. Naingon pod ko, nga excuse me boss ha, pero dili siya ang mibuhi. Kay ako kaya ang mibuhi sa mong relasyon. Gikorek yun na ako ang giingon ni Miguel ay. Kung may katawa na si Miguel o niingon, ay sorry boss, ikaw di ay. Nasayop ko. Dayon giagbayan ko niya. O gihatag ang isa ka buko Diyos ako ah. Sa motong nilakaw na lang na si Neil. Og nagbabay sa mua. Hingon pa siya. It's nice meeting you again, Ann. Og seeing you nga happy with someone. Sometimes love for the second time around is not applicable para sa mga nagkabulag at muling pinagtagpo. Because there are instances also that an ex should stay as an ex. They are the example of false love and an explanation for why we deserve better. Sa mga to, nga after adtong tagpo namo ni Neil, wala ko yato dayo ni Mig sa mua. Instead, nagmotel minduha kay mitukar tawon ang silo sa kago. Naawa yun si Miguel adto na panghitabo kay ingon pa niya, buntiso na lang daw ko niya. Aron wala na daw ko'y kawala. Kay basin mo balik pa daw si Neil na pod, og imbargohon ko siya. Amaw kayong lakihan. Ako siyang giingnan, nga hilom. Gusto ka masukob ang kasal si mong manghod, kay syempre, kailangan na panagutan ko nimo if buntison ko nimo. Tapos, imong manghod kay kaslono na biya. Nagtingsa ira ang Mig sug niingon, nga boss, ako alang ka. No other man could touch you and get you from me. Ingon ni Mig in between sa mong mga acrobatics na. Super hot kaayo ihang mga dampi na kiss from my forehead, lips, to my nips, down to my pussycat down. I was not responding to what Migs said. Kay nabuang ko sa mga kiliti na ginahatag niya sa kung tibuok kalamnan. Makabuhi kayo kalag. How Miguel brought me to paradise. Hingon pa siya. Lami, boss. Do you want more? Pangutanan ni Mig sa dihang gisuyop na niya ang tanan na kong dupa. Og nakapasulirap tawon sa kuwang mata. Shems kayo. Wala jud mahimutang akong lawas og nag-form na gyud og arc ang direction sa akong balakang. Gumikan sa mga sensation na gihatag ni Migs. Ako siyang giingnan, boss please. I want you na. Wala ko kapugong sa akong sarili ato. I saw how Miguel's lips form into an arc, indicating ang kasimpatiko siyang smile. Gumikan sa akong gingon.
Huwag nihongong siya sa kuha na. Tell me first na kuha ka. Kuha lang. Huwag wala na ilain. Ako siyang giingnan. Ikaw lang mang yun, boss. Huwag wala na ilain pa. Mura pod ko og batang paslit na sunod-sunuran siya hanggingon. Because of what I said, ang smile ni Migs kay ngiting tagumpay kayo. Every time maka-feel ko na murang nagsalos si Migs yun. Kay bedscene acrobat dayon na among pahinga. Naging lamas na and always part na sa mong relasyon ni Migs ang acrobatics ganap na mo. Hingan pa niya, mas lami pa daw among exercise duha kaysa ang mag-add to siya per message. Kalokohan kaayo tawhana lagi. I'll admit po that I am totally crazy in love with Miguel. Kinsa bagod ang dili mabuang saya. Na for me, he is the best boyfriend I ever had because he always pampered me and give me the best service I ever wanted. Sa matongas paglabay sa mga adlaw sa relasyon namo ni Migs, makaingon yun ko na murag roller coaster ang tanan. Why? Because I had mixed emotions way back then up to these days. Na ang kalipay every time na i-surprise ko na niya during sa mga important occasions sa mo life. Though sometimes, dili na mo mas-celebrate exactly on its date yun, gumikan sa kalakaran siyang trabaho. Nga people first before their self. Bayan muna bago ang kanilang sarili. But he always makes sure na mas-celebrate na mo either in pre or post-celebration. Isa sa surprise na gibuhat ni Migs ang sa time na gi-celebrate na mo among first anniversary. I couldn't imagine maabot mi ni Migs on 1 year na straight yod o gulay pulagay na hitabo. At that time, he gave me his second prank love style. Giprank ko adto niya nga naa daw sa lay operations. So dili madayon among plano na mag-travel me outside lang sa mong hometown ko. I felt dismayed adto na time. But guess what? Giate kara ko niya. Giprank na pod ko sa kanahan kay buntag pa lang ato. Naabot na siya sa balat. I was surprised adto na time kay mga 6 a.m. pa lang. Naan na may gakanta sa kong kilid dapit. I thought it was my ringtone from my phone. Pero si Migs man di ay, nga nagdala-dala pa og gitar og sayo pa kaayo ng harana nga mismo sa sulod yod sa akong kwarto. Ulaw kaayo na makita niya akong haggard kay nga face very early in the morning pa lang. Kaya wala pa hilamos, walay toothbrush o walay panudlay. Gosh, oy. Naapa ko sa higdaanan manggod adto. As I woke up, because of his melodious and husky singing voice, I saw his gigantic smile, so while he gladly and excitedly said, "Happy 1 year, boss." Naulaw kay ko adto kay haggard akong face lagi nga gikan pa natulog. Naulaw pa kumutingog kay basin na nimaho kog bango. Bitaw. He also brought cake and flowers that time. Kaingon lagi ko ka-sweet ba sa kong boss, oy. Lami kaysa feeling ang akong na-feel na gugma from him. It may sound cliche, but gikiligid ko, huwag akong mataad to, for sure kinag-heart-heart yun. Kung makakutsaba yun si Mig sa akong pamilya ba, basta na siya kalit lang na surprise sa buhaton, kay wagas yun po. Huwag nadayon yun among travel adto ni Mig sa among first anniversary, oy. And that time, mura na pod mi og nag-honeymoon. Kung mapil makog otro og pageant and the judge would ask me if what was my unforgettable and best learning experience in life. For sure I would answer as, it's Miguel. Learning to open up my heart and choose to love again. After the painful experience was the best learning experience I had. Every pain is worthy if the exchange of those pains would be my boss, my Miguel. Every experience I had with him is the most special and my favorite of all. I love him. That's certain.
Ug syempre aside sa kalipay kay nasad may mga kaguol og pagilak-hilak. Labi nag mag-away ni Migs kay OA pod kayo ko. Mangaway ug una, mukalit og kalami, labi nag bombarded me sa mga paperworks, mga trabaho na labas na sa pagtudlo. Apilan pa sa mga students namo na badlongon nga magpasa og modules. So stress sa work and sometimes si Migs akong madumbulan sa kasabot. Maybe because nagsalig ko that Migs loves me and he always pampered me. So I know nga awayon man ako siya, pero di ko niya matiis. Ang tinuod, dili ko niya matiis kaya unsaon na lang iyahang mga acrobatics expedition. Lol kayo. Bitaw. And most of all, dili malikayan ang mga away-away ug selos-selos sa mong relasyon. I could still remember adto nga before ang kasal nilang Sol ug Chan, kaya nag-away mi ni Mix. That time ang god, kay miadto ko sa karinderya nilang Sol, kaya naghatod ko sa mga printed champagne glass ug ref magnet stickers na hinimo sa akong kauban sa trabaho ug mao ang wedding souvenir nilang Sol and Chan. Gichat ko ni Sol nga sa karinderya daw may magkita kay naa daw sa daw iyahang kuya didto nga nagbilyard silang bilyaran. Giingnan ako si Sol na mag-anha ako og dili magsaba siyang kuya na mag-abot ko. Excited kay ko. Pero pag-abot na ako gisapot yun ko sa kong nakita ba. Kay nakita na ko ang usa kayang lady na todo landi kay Migs. Kauban ni Migs nagdula ang tulo sa iyang mga subordinates na police officers og nakaila na pud nako. After na ko gihatag kay Sol sa mga souvenirs, kami adto na ko sa pikas pwesto na mao ang bilyaran nila. Ug didto, I saw a young lady na naghatag sa elimno nag-i-order sa mga kauban ni Migs. Ang gidol niya si Migs. Mikunit siya sa bukton dala tunol og usa ka bottle of beer. Sabay ingon nga Kuya Migs, beer o ako? May bagting yun na akong dalunggan sa akong nadungog ug sa mga kamot sa girl nga nakagunit sa bukton ni Migs adto. Sa mukha malagi adto na maugyod ako naabtan sa pagsulod na ako sa bilyaran. May pasalipod ko sa lalaki nga nagtindog sa otobangan kay naminaw ko if unsang itubag ni Migs girl. Wala pa man siya kakita sa kwapon. Misingkit ako mata kay mitingsi raman ka ng Miguel while gidawat ang beer o gisad nga bago niya giinom ang beer nga. Beer, rye, ako ang love. May papaut-paut pa ang girl sa tinubagan ni Migs na mura baog ng luod. Nice. Sa mukha maligi kay gisungog pa sila sa mga kauban ni Migs. Nasuya yun ko ha kay wow ha, may pa love pa. Ug sa dihang nikalit kog ingon nga ako o ang billiard. Modyo na ingon ako galit kay Mig sa dihang abtik na ko miduol siya ha gumikan sa kong kasuya og pagselos. Giling ako niya adto kay abi siguro niya og si kinsa na ang mikalit og kapyot siyang bukton. Nakatan-aw pod og kalit iyang mga kauban og pati itong love. Ug nikalit lag ingon tong kauban ni Migs nga, "Oy, the bossing is here man di ay." Hello, ma'am. Gi-smilean ra na ako ang kauban ni Migs. Umibalik akong attention kay Migs. Then sa babae na pod ko mitanaw. Na-feel ni Migs akong kalagot mong abtik ko niyang giagbayan sa baingon. Dapat babae pangutana na. Siyempre ikaw yun kaysa billiard may boss ay. Gikusin ako ang kilid ni Migs og napaagay yun siya. Katawa kay iyang mga kauban na pulis nga gatambay pod sa bilyaran. Mulakaw ng datong babae but bago pa siya makalakaw kay gipaila ko ni Miguel. Ay, love, si Ma'am Anday nimo. Girlfriend na ako. Boss, si Lovelyn, bagong tawo nilang mama og papa sa karinderya. Pagpaila ni Migs sa muando ha. Kaya naman pala love ang tawag ni Migs kay name gyud ay niya. Nagkilaw si Love sa kuha the last mile. Then she excused herself na mabalik na daw siya sa iyang trabaho. Dili ko gusto mag-judge but syempre babae ko. And as a girl's instinct and feeling, I can sense that she liked Miguel. Pero gi-ignore na ako to na thought sa dihang taod-taod lang. Kaya naabot ang papa ni Migs og pagkakita sa kuha kay giduol ko gipansin ko niya.
Nigreet pug ko sa papa ni Mix. Actually, open na pod among relationship sa family ni Mix. Plus factor ang pagiging BFF namo ni Sol. Mong dali ra ko na-accept silang pamilya. As a matter of fact, birth date ni Migs nag-i-introduce ko niya siyang angkan. And he informed them na uyab ko niya. Sa kapila na nga na occasion silang Migs and Sol na present yun pod ko. Basta wala lang ko gikabisihan pod sa life. Very accommodating and so kind ang parents ni Migs yun. Nga ma-feel na ko na palangga ko nila. Ug mura ba og parte na ko silang pamilya. Walay sama ang kanindot sa mood na open yun among relationship ni Migs sa among bawat pamilya. Sa moto nga paglakaw atong babae, og nabisi na pod ang papa ni Migs. Unya ang mga kauban niya ng mga pulis kinagdula-dula og ilahan na. Mikalit ra kog ingon kay Migs na muli nako. Nagtimpi ramanggod ko sa kong gibati nga kasuya kay Migs kay syempre naa iyahang papa pa ug maulaw pod ko. Ningon si Migs sa kuha nga, nganong muli naman dayon ka? Maya nagod uli boss. Dere rata kaon. Ihatod rati ka. Tubag ko nga, muli na ko kay naglagot ko si mo. Kung wala ko naabot, dili na ko makita sa kong mga mata nga mismo nga naa na day kay pa love. Tubag siya nga, unsay love good nga, love man gyud ay hangalan. Unya bag-ong trabahante mo na nilang mama ug papa diri sa karinderya boss. Tubag ko ni Miguel, ngalan gani na niya. So dili na ka mahago mangita og laing endearment kay ngan pa lang, sweet na og klaro kayo na apil ka nga ginatrabaho niya. Unya ikaw naman, tam-isa si mong smile no. Ganahan pod ka naghimasima si mong bukton mong todo smile kay ka. Ambot lang jud ba kay mitukar akong kasapot adto na adlaw. Pila na kahigayon niya na ako'y makita nga nagalandi kay Migs pero lahi ra ato na time akong gibati na kasapot. Hingon si Miguel, boss, love man to di ang pangalan pero dili na ko siya love. Ikaw ang babae na dili love ang name, pero love kayo na ako. Ayaw na siya silose kay ni katiting wala ko ganahay siyang paghimas kay imong himas ra kong paborito lagi. Tubagpod ko, borit nimo. Ayaw ko pag-atik-atika Leo Miguel kay klaro kaayo na wala kami iwas o giganahan pod ka. Basin ganahan gid ka na siya na pod imong himuon na flavor of the day. Mong ganahan ka magtambay diri sa bilyaran. Nasuko na hinuon ko gisamot siyang giingon og milakaw ko. Abdik na ko ni gawa sa bilyaran. Mihapit ko sa karinderya og nagbabay ilahang kasol. Misunod si Meg sa kuha og nasya sa kong likod while nagapananghid ko ilang sol og siyang parents. Nagpaalam pa siya og apil siyang mama na ihatod ako niya maong maglakaw siya. Wala na lang ko miimik bisan naglagot pa ko. Pagawas na naman duwa silang pwesto, miadto mi siyahang nakapark na motorcycle kay abtik rapod ko nga midiretso og lakaw ug wala ko misakay siyahang motor. Mitokar yun akong topak adto bitaw eh. Sige kog tawagon ni Migs pero wala yun ko naminaw. Hingon siya nga, boss, hali na ba? Sakay na. Hiatod ta ka. Mo na ingon ni Migs while ginasundan niya ako ang pagbaktas. Nakasakay siya ana sa motor while ako kay nagbaktas lang. Oo, buangon yun ko adto na time ba. Gihinayan rin niya agpadagan niya ang motor, kanang makasabay ra siya sa speed sa kong lakaw. Ako siyang giingnan, uli na dito ko, dili ko masakay si mo. Adto na dito si mong love. Hotda na imong smile dito og pagpahimas og todog yun. Mura kog buang nasigig ingnon ato si Migs. Pero, nikatawa na siya og niingon, nga kakyot ni mo magselos gyud bosoy. Hali na ba? Kaya gipananaw na ta sa mga tao. Naaron mga students ni mo makita si mo dito. Sige gyud. Naundang akong paglakaw sa gingon ni Migs upon realizing nga basin tuod na ay mga students or parents na ko nga makita sa akong kalokohan ba. Mong abti kong mihunong og nagpara og kasakyan na tricycle.
Pero, nikalit ra pug ingon si Migs na, "Salamat kuya pero dili ni siya mosakay." Mo na'y ingon ni Miguel sa driver na mihunong na sa kong tungod, unya gigunitan ni Migs kong kamot. Milakaw na lang pud tawon ang tricycle driver nga nagpalingo-lingo ba. Unya ang buing na Miguel kay gialsa man kako ana niya kalit ba o gipasakay ko siyang motor. Buing kaayo kay sa tangke pagyud ko niya gipasakay kay dili mali ko mosakay unta. Maong sa tangke ko niya gipalingkod yun. Ingon si Migs nga sige paglihok-lihok yun aron madas magtakaron. Dili biya ko mahadlok mamatay. Total, you're with me man pod. Magkauban ta hangtod sa kamatayan. Seryoso kay nang ingon ni Migs while gipadagan niya ang motor, unya magsige man kog tangka og naog kay ka-awkward man gud pod nga na ako sa tangke nagsakay. Unya wala man siya backride. Kami ra gyud gitan-aw sa mga tawo nga nakita sa moa. Kalokohan kaayo si Migs. Niingon na lang ko nga sige na, mosakay na ko. Magbehave na ko pero please lang. Sa likod ra ko nimo kay ulaw kaayo ang gipatangki ko nimo. Pero wala kay backride. Evil smile kaayo ang reaction ni Miguel while gihunong niya ang motor niya ug mibalhin ko siyang likod. Ang ahak na Migs kay wala ko gyatod sa moa kay gidiretso ko silahang balay taon. Walay tawo ang balay nila kay naaman silang pwesto. Hingon si Migs, unya na uli kay paulian sa nato ng kainit si mong ulo. I'll prove na ikaw ra kung gusto na maghimas ako. Kalit lang ingon ni Migs pagkahunong siyang motor na og gibitbit yun ko niya pasulod silang balay hangtod siyang kwarto. Bisan pag magpumiglas ko kay useless ra kayo sa mga galawan ni Migs. Kay nadala ra gihapon ko niya. Wala ra gihapon ko kabalibad. Labi nagsugo na siya gihimas na po sa kuwan tibok lawas. Og abtik na gilamian ako ang gibati. Maglagot man ko, pero nadakpa na pod niya ako ang pilite. Og didto, nag-acrobatics na pod mi sa sulod siyang kwarto. Wala na ako kabalibad yod when I felt his hardness towards me. Alat siya ang Migs kay nalaksi akong blouse siyang trabaho og perti pang isiha sa kagwang. Ako siyang giingnan, buing ka. Gilaksi man nimo akong blouse. Ingon ako nagkalit kay Migs sa dihang nabati na ko ang ex ako ang blouse. Ingon si Miguel, weak imong blouse boss, pero sagdira na. Palitan na rata kag bago, og padayon ta, kay nag-standing ovation na si Junior Boso. Tubag niya dalatan-aw niya siyang bulan. Gisundan ako iyahang gitan-aw, og nakasmile na lang ko. Pagkakita niya na murag naulian ko sa kong kasapot, kay abtek na po niyang gitakop akong lips, og ipadayon iyahang gibuhat. Buingon kaayo kay gialsar ako niya og ipapilit sa door, while push and pull iyahang gibuhat, sulod sa akong pagkababae. Nakapulupot akong tiil siyang baywang, while nagunit ako mga kamot siyang na. He supported my weight by holding my back, using his bare hands. Hapit na yun mosinggit si Migs o Captain Barbell kay murag yung barbell kung dalhon lang ko niya siyang acrobat. Nakapagawas yun ko sa kong kasapot, pinaagi sa makusog. Namo. Ahak yun si Migs bitaw oy. Ambot nga nung dili man yun ko kabalibad dayon, pag mo under na iyahang acrobatics style ba. Paita aning alipin sa gugma bitaw. Pero wala pa na kontento ang Migs o gidala na pud ko sa bed. Nagpinadogi na pud siya ag barako until milingkod na pud siya o gipalingkod ko niya siyahang kunan. Letting me to drive him and reach the highest peak. Of course, same as before,
Gipauna na pod ko niya pagawas. Bago niya gipagawas iya. Outside gihapon kay lisod pod binlan ko niya siyahang mga binhi ug mabuntis ko, which is wala pa sa mong plan duha na magka-baby. After sa mong gymnast ni Migs ug nag-CR ko, I found out nagidalaw na day ko sa kuang binulan. Kaya di ay grabe akong kasapot kay menstruation na di ay nako, pero wala pa lang kagawas. Because of Miguel's palami na acrobat, kay migawas ang red light. Pagkabalo ni Migs kay happy kay siya, nagyutruhan kog tira. Kay napasulod niya tanan ni handog. Naway pagpugong kay pag-anak manggod nga hinos nga dili ko mabuntis. Isa ang calendar method na ginamit namo sa pagkontrol aron dili magbunga among mga acrobatics ni Migs. Ingon pa si Miguel na dili man yaki boss kay permero pa man. Dili pa kusog ang agas. Ato ganing katihon aron makagawas gyud tanan kay mao nang gisapot ka kay wala nakagawas ang tanan. Rason ni Migs kaniadto sa dihang giingnan nako siya na dili na pwede. Kay tama na, kay naa na ako ang binulan. Sa mga taong after sa mga acrobatics duha, kay misulod si Migs sa kwarto ni Sol ug nagkuha og napkin adto para ihatag sa kuha. Nagkuha pa siya blouse ni Sol para isuot sa kuha pero wala na ako gisuot. Kay mas prefer na ko ang magsuot siyang t-shirt. Hingon si Migs, okay na ka? Naulian na kasi mong kasapot, boss. Ingon na ni Migs dala suot niya siyang t-shirt sa kuha. Amaw laki haligi. Ako siyang giingnan nga hilom dira. Bantay lang kaan ang imuhang pakig-flirt ha. Makita pa ganito kag utro na magpahima sa laing babae kay ti manage ihatag yung ti kalargo sila. Tubag si Miguel. Ouch. Ang sakit naman kay panghatag mangyudi ay ko. Wala mang good ko makig-flirt ba? Sala ba na ako na may hitsuray mo uyab? Siya manggod ang midool og milikay man gani ko no. Beer gani akong gipili kaysa siya ha. Pero kung ikaw pa to boss, bisan pa pila ka beer to kay ikaw gyud akong pilion oy. Kay unsaon na lang makahubog kay ka. Mura kag tanduay. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ako siyang giingnan nga ba yun ni mo Miguel. Nagmama-aray agi ana yun ha. Basta kay iwas yun. Ayaw yun ko pakit Miguel. Nagbinuangan ko ni mo kung dili ka gustong magmahay. Wala bagyo'y aso nga makumkuma. Tubag siya nga. Swear. Dili ta ka binuangan. Dili ko mag-cheat. Di man inga ikaw lang yun. Tubag pud ko nga dapat lang. I-sure yun na. Mismile ra siya o gibira ko niya dalahag sa kuha. Tapos gitaod na po niya ang hook sa kumber. Wala na ko adto nagpapalit og new blouse siya ha. Kay basin matingala pa silang mama paguli na ko. Nalahi na akong sanina paguli. Ako na lang gitay-tahi akong blouse nga nalaksi kay na may pantahi silang Migs pod. Nag-prepare na pod si Migs para mo duty kay panggabi imanihan duty. And after na mo pangaon, humanyag prepare kay mao pa pod ang time na miuli ko. Bago pa siya mag-adto sa lang station, kay gihapit na lang ko niya og hatod, kay wala man ko magdalagod ato nga time sa kong motor. Nag-commute ra ko adto kay nahadlo ko na basin mga buak ako mga dala na champagne glass na souvenirs ni Sol siyang wedding. Sa mga to nga miabot sa ng adlaw sa kasal ni Sol. Everybody was so excited to see the gorgeous bride and the good-looking groom sa dihang after silang church wedding. Kaya may proceed na ang tanan sa reception. Happy mi nga magbarkada adto na makita among amiga na malipayo na yun. After pod siyahang pila na ka-failed relationships. Promoted na gyud among amiga. From Miss to Mrs. Si Migs adto kay dili na nako may hab sa mga tudlo kung kapila ko niya giingnan na stunning daw akong kagwapa. Nakakataba sa heart yun iha mga appreciation kay in some way ang akong pagpagwapa kay Dan especially for him ba.
I love it when he saw me as beautiful as the flower blossom inside the church. And I love it the most when he stared me like there's no other beauties in the world. Nakakaganda sobra iyahang mga titig. Though I know it all along na dili ko anak kagwapa. Kay average ra gyud ako ang beauty. Ningon pa si Sol sa mga to nga perfect couple kay mo ni Kuya Bash. Gwapa na maid of honor ug best man. Ningon pa yun si Sol nga basta kuya ha. Si Ana imong permanent flavor. Ang dili nakamotikim pa og lain nga flavor. Kay if magpabadlong gani ka, ipahurot yun akong pasirit ang tubig sa fire truck nilang Christian nga pasirit sa imo ha. Aron mabalik kag kabuotan. Di ba lab? Dugang istorya na ni Sol siyang kuya nga nagpalaban pa siyang hubby na si Christian. Swerte kay ko to have a very sweet and genuine friend like her. Sa mong magbarkada, si Sol yod ang very sweet and genuine person. She's a simple woman with good values in life and a true friend. That's why makaingon kog daghan kayong nag-love siya. Of course, that includes me sa kadaghan nga nag-love siya. I love my amiga. Ingon po na si Christian nga, ayag ka bala kalab, kay magiging permanent bossing na lagi na imong BFF sa imong kuya. Mismile ra po si Sol og mig sa giingon ni Christian. And I thought that day would be perfect and happy lang yun since it was my BFF's wedding. But my mood was tarnished kay nakadawat ko og tulo ka picture ni Migs with another girl. The first pic kay si Migs nga naay kay istorya nga girl. Nakatakilid ang girl maong di maklaro ang namo. Second pic kay nakasandig ang ulo ni Migs sa may couch. Then ang kamot sa girl kay nakagunit sa cheeks ni Migs while ang kamot ni Migs kay naa sa paa sa girl. Og ang ikatulo nga picture kay ako ang gikalgutan. Kay nakatakilid si Migs and kakiss ang girl. Shems kaayo kay nakatindog og kalit sa kong gilingkuran. Nana ko sa sulod sa reception adto og nag-start na ang games para sa newlywed couple ato. May gani kinahuman na akong part na maghatag og speech ug magkwento sa love story nilang Sol and Christian nga nakadawat ko adtog mga pics sa messenger. Wala ko kay sa sender. Dali kay ko adto nga nakatindog kay mo og CR og dali rapod kong nagunita ni Migs nga naa sa kong tapadra. Nangutahan na siya kung asa ko adto. Pasikreto ra na akong giwakli iyahang kamot og wala nako siya tubaga. I know nga wala ra mabantay akong behavior adto kay halos sa mga mata sa audience naaman sa lingaw na bridge of love nga game sa newlywed nga couple. Naginahinay ra ko gawas sa reception para mo adto sa CR. Dito kami adto sa isa ka kwarto nga naa akong bag nga nakabutang. Kay duhaman ka rooms ang gikuha nilang Sol and Christian para ang isa ka kwarto magamit privately sa mga mag-retouch o make-up and so on. Sa mga to nga after nakukuha sa kumpanyo kay medyo teary-eyed naman gud ko. Kay misulod kog CR og naglingkod ko sa bag. Pero wala ko nagamit sa CR ha. Lingkod lang sa nakasarado na bowl ug nakatutok lang sa mga picture nga gisend sa kuha. Gitawagan ako ang sender to confirm kung kinsa siya. Pero wala ko niya tubaga. Gichat po na ako siya. Then nag-reply sa kuha na dili daw ko niya matubag kay free data daw siya. Mong chat na lang daw siya mag-reply og concerned citizen ra daw siya. Kabalo daw siya na uyab ko ni Migs and deserve daw na ako makibalo kung unsay ginahimo ni Migs kung wala ko. Mura gipika sa kong heart adto. Nawasak ang 100% trust dayon nako adto ba. Pero bisan ingon adto akong na-feel na I tried to stabilize my emotion kay kasal sa kong amiga. I don't want to become agitated and be the reason of spoiling my BFF's mood of happiness.
Dayon nadungog na lang nako nga niingon si Migs while na ginatuktok ni Andor sa CR nga. Okay ra ka boss? Unsay problema? Nakadiha sa sulod boss. Siguro kay wala pa yun ako na control akong emotion ug mao gyud pod ang pagtungha ni Migs. Gigawas na ko siya adto ug ako siyang gipangutana nga unsay pasabot ani. Gipakita nako sa iyaha ang pictures na na-receive nako sa messenger sa dihang direkta ko nga nangutana siya. Tubag si Miguel nga kinsa may nag-send ana si mo. Mabaril yun ako nang magpatakag send ana si mo ba. Nasuko man po dayo na siya hinuon og galit pa. Ako siyang ingnan. So sa imong reaction karon, meaning ani kay tinuod jud ni. Got shit ka sa kuha. You cheated on me. Ayaw pag i-blame ang sender ani. Kay magpasalamat pa gani hinuon ko siya ha. Kay concern siya sa kuha. Gisend niya ni aron makahibalo ko nga parehas ra kang nil. Dako nga cheater pod. Hingon si Miguel nga ayaw ko iparehas o i-compare sa mong ex ha. Nasuko na gyud pod hinuon siya. Hinay ra yang istorya but may force gyud ang tone siyang voice. Di mailahan nga nasuko siya. Siya pa hinuon ang may gana nga masuko karon. Ako siyang gingnan kay ngano dili ba tinuod ha. So unsa man di ay pasabot aniha. Nasuko pod ko. Syempre. Magbangga yun mi sa mong kainit ha. Ana gyud among senaryo adto na time ba. Dayon tubag si Miguel nga, boss, believe me. Dili na mao si mohang pagtuo. Humanon lang nato ning kasal ni Sol. Afterwards, let's settle this. Okay? May kalit siya og kalumanay dalagunit sa akong abaga. Pero ako siyang giingnan nga let's break up. Magbulag na lang ta. Magbulag na ta karon. Mo na ingon ako niya instead dalawakli siyang mga kamot. Action ako mula ka unta pero gipugngan ko ni Mix. He blocked my way sabay sabi na Dili ko masugot na magbuwag ta. Walay buwag nga mahitabo. Paminawas ako. Si lovely ng babae diha boss. Ug nakainom mi adto sa akong mga kabrad na may kalitra na siya og tungha. Ug mitapad sa kuha. I never kissed her. Siya ang mikiss sa kuha og kalit lang jud kayo. Sumoto nga pag-ingon nako nga makigbulag nako ni Miguel. Wala gyud may sugot si Miguel. Dayon, mikalit lang og luhod si Mig sa kong atubangan. Dala pa taas siyang kamot. Namura ba siya og nanumpa sa katungkulan gani? Og mingon din siya nga, sumpa man boss sa ngalan ng aking trabaho. I never cheated on you. Kung makita nimo ang picture, nakasandi lang akong ulo sa couch kay naglabad akong ulo adto. Ug muuli naun ta ako na maopoy pagtapad ni Lovelyn sa kuha ug nakigistorya. Siya ang mikis sa kuha. And swear, miiwas ko bago pa man mag-abot amo ang mga ngabel. Nakainom ko, hubog kay ko ato. But napaghihapon ko sa wisyo. I know what I am doing. Kabalo pod ako mga kabarad na kauban ako sa bar adto. You can ask them if you want. Dugay pod ko na wala milihok sa kong gitindugan ug mitutok ra ko siyang no. I can see man po the sincerity of his words unto his eyes. Ako siyang giingnan, she really likes you.
Pagkumpirman ako sa giingon ni Miguel, ug mitindog og kalit si Miguel. Gikan siyang pagluhod o giduol ko dalagunit sa akong cheeks ug gisad. I know, pero bisan gamay, wala gyud ko na-attract sa iya, boss. Wala ko'y rason para cheatan ka. Kay naa na si mga tanan, boss. Professional, bright, guwapa, buutan nga maldita, silosa gamay, sa puton dako. Pero pinaka-loving and caring, ug driver pa. So unsa pa man akong pangitaon, God? Dili ti ka ikambyo kay Lovelyn or kinsa pang Lovelyn nga moabot sa akong life. Kay ikaw ra ko, boss. And I was moved. I am touched by his words. Nakatawa ko nga nasuko siyang impression towards me. But generalizing what makes sad, I know nga deep in my heart na mituo ko siya gyud. Dili tungod kay na blind ako sa kong pag-love siya, but because my heart says the veracity of his words and actions. Si Migs ang klase na guy na dili maayo sa words. Kay gani, maihap lang sa kong mga tudlo kung kapilar ako niya na ingnan og I love you. He always said na dili man siya maayo sa pulong, but always niya ipa-feel o ipakita how much he truly loves me. Og that time, nakita na ako og na-feel yun na dili siya gusto na mawala ko siyang life. And because of what happened, mitukar na pod ang pina-quick nga pinadali nga style ni Migs. Og nag-acrobats mi kadali. Mga 5 minutes ra pad to without touching our faces aron dili ra masira akong makeup. Ang ako ang pagkababay ra iyahang gitarog yun within 5 minutes na pinapaspas nga pinadali na palami. 5 minutes kay very quick ryod among gibuhat. Kalokohan laki halagi. Kadili pa alkansa. Siya nga pod ko kay human masuko, maglagot kay musugot ra pod. Heist, mabuang ko kay Miguel. Sumotong may balik mi sa reception nga anaabtan na mo kay pagpangaon na. Gipangita yun din taon mi ni Sol o Christian. Makatawa ko sa mga titig ni Sol sa kuha. Kay mura ba og scanner nga from head to feet yun ko niya giscan og totok dalaingon. Niadto mo ni kuya sa kwarto no. Don't tell me nga giunahan mi ninyo ni Christian gamit sa kwarto na dapat honeymoon unta na mo. Katawa aligin ako adto og tubagon unta na ko siya nga. Paano mo nalaman, Bash? May tama yun ka. Pero wala eh. Isa pikas kwarto man mi ni Migs nagpalami og pinadali nga stylan siya. Dili sa kwarto na gimito nilang Sol og Christian after their wedding reception ceremony. Ulaw pod na unahan na mo sila gamit sa kwarto. Lol kaya. Sa pagbalik na mo sa reception ni Migs og nakita na ko si Lovelyn kay naa na pod siya. Appeal siya sa mga invitee sa pamilya nilang Migs and Sol kaya wala na ako makontrol akong sarili na dili siya tutukan. Kung nakakamatay lang ang mga titig, dugay nang natumba si Lovelyn sa kong staring look siya. Bitaw. Kabantay si Migs sa kong aura. That's why he hold my hand sabay ingon nga. Let's settle everything after sa wedding ni Sol. For now, feed your tummy first. I stared him back and miagrir pod ko siya hanggingon. Nahuman yun ang wedding ato nilang Sol o Christian na bakas sa nawong sa mag-asawa ang ultimate joy and happiness. Dili na mo makita ang kakapoy silahang mga faces. Nahuman nga wala kabalo ang mag-asawa na ang ilahang best man o maid of honor silang wedding kay hapit magbulag pero nag-quick palami style rajod sa kwarto na tapat silahang room na gamiton. Perte bitaw to na momento eh. Unforgettable to para sa kuha. Sumoto nga ang sunod na hitabo kay istorya ni Migs sa Lovelyn privately sa karinderya. Walay tao adto kay wala sila mag-open since wedding day biya ni Sol. Gipaadto ni Migs sa Lovelyn para istoryahan og darong.
Ako naman kay nagtago ra sa my kitchen. Wala ko miatubang kay Lovelyn kay dili po ko gusto na makapasakit sa akong kapwa babae. I let Migs handle the situation and I want to listen po secretly silahang convo. Hingan si Lovelyn, nga sorry Kuya Migs. Daghan namang god akong nainom adto og nagduwa mi og truth or dare sa akong mga igagaw. Ikaw ang gitudlo nila sa kuha na ikis as part sa kong dare nga challenge. Wala ako kabalo, nagipicturan day ko sa kong igagaw. Unya, gisend pagyod kay Ma'am Andy ay. Oo, crush ta ka Kuya Migs kay dili lang kagwapo, pero maayo pod kay ka sa mua nga mga trabahante ninyo. Pero wala pod sa kong intensyon na makaguba og relasyon. Mao nay nadungog nako adto sa rason ni Lovelyn sa pakig-istorya ni Miguel. Ay no nga daghang butas ang rason ni Lovelyn, isa na diha ang dili mi magkaila siyahang ginaingon na pinsan. So nganong sendan mako picture pinakalit na dili man mi magkaila og dili mi sok mid friend. I know also nga kabalo si Migs ana. Ang pulis pabiya iyahang atikon siyahang shallow nga reasons. Kaya naman wala na ko matingala na gisisante ni Migs si Lovelyn. My heart was moved sa statement na giingon niya kay Lovelyn adto nga. Sorry kay Love, pero sugod ugma, last na imong pag-anhi sa karinderya. Manhil na ka ugma para sa pag-claim si mong last na sweldo. Sorry, pero dili ko gusto nga maka-feel og discomfort akong uyab about this. Bisan wala man yun na hitabo. Dili ko gusto na kada manhi kog karinderya or bilyaran namo. Makauna-una siya og dili maayo. Dili ko gusto masira ihanda contrast sa ko. Dili ko gusto na masira mi og magbuwag mi gumikan sa iba. Salamat sa imong paghanga sa ko. Pero love kaayo na ako kung uyab. Wala na ilain pa. I hope klaro ni si moha og masabtan nimo akong buot pasabot. First time na ako na-experience nga makadungog sa lalaki how he fortified his love for me bravely. Gumikan sa gistorya ni Migs kay nakahilak yun tawon si Lovelyn og niuli siya nga nangayo og sorry yun many times. I felt pity for her kay syempre babae pud ko. Pero the world is so wide to quest. I discern nga makakita ra siya og another Miguel po that will love her deeply. Kanang Miguel na walay tag-iya og matawag na iya haragyon. Pag-uli na ni Lovelyn kay migawas na ko sa akong gitaguan og gisungog na ko si Migs nga nakaistorya og lamion kay kabalo man ka nga naa ako nga naminaw sa imuha mga puret og atik-atik. Then ako siyang gikatawan. Hingon si Miguel, hananapod ka ba? Wala ko magatik-atik ha. Tinodo kong giingon ba? Naluoy na gani ko kay nakapahilak og babae na dili ba ako ganahan nga naay bae nga maghilak sa akong tubangan. Kay ingon pa bitaw ni Robin Padilla nga ang babae dapat minamahal, hindi pinapaya. Tapos maingon pagyud ka nga nagatik-atik ko. Nagpanlod-luod pod ang panuha. Sa motong gidol na ko siya, ug with all the sweetest gestures I had, I hugged him. Gigakos na ko siya o give him a smack kiss. Kung ako siyang giingnan, thank you for loving me truthfully, boss. Mismile na si Migs sa kuha og then giabot niya akong lips. Dayon he kissed me. Kanang pinatsula kayo. Wala pa siya matagbaw sa kiss lang o gipasandig na pod ko niya. And yes po. Tama imuhang gunahuna nga nahitabo na pod mi. I can't resist Miguel's moves manggod. Idungag pa na love pod kayo na ko siya. Sa mga to nga nagpadayon na mga relasyon ni Miguel na puno sa ups and downs. Normal. Kasi I know nga part sa relasyon gyud ang dili lang kalipay per me. Pero bisan pa man nga magsigi mig-away ni Migs, saludo ko siya ha. Kay once init o gisapot ko, dili kay ko niya tumpangan. Pero na lang, kung sobrahan ako ka-OA kay kalitra ko anak niya og papilit sa haligi. Tapos romansahon din niya. Bangon lagi.
our palami activity ang pinaka-ultimate na pahungaw namo ni Migs. Every time mag-away yun, me. Ang among awayan, time and chika babe niya. Siyempre as man in uniform, dili malikayan yun, nga na ay magsigig landi siya. Idungag pa na lamion siya o itsura yun. But never miabot sa point na nasakpan ako siya na mo reply sa mga chats or landi sa laing babae. Napaganihigayon nga nakarasyan siya sa anak silang major ug magsige pa yung chat ang babae siya. Sige siya gi-invite kay lagi birthday niya or birthday siyang papa or aniv siyang parents o guban pa. Kasalang ipagbigyan ni Migs to siya o gipauban pa yun ko niya. What I love Migs the most kay open na siya sa mga nagalandi siya sa ko. And he was proud to introduce me sa miskan kinsa pa man that I am his girl. Bisa na ay nagalandi kay Migs, but I am happy to say na so far, wala pa niya gibuak o gibroke ako ang the contrast siya. Kabalo ko siya mga SOCMED account and even his password. Sometimes nag-change me og mga phones and so far, naman ko'y mga mabasa na mga lumalandi sa boyfriend ko. But I let it pass na lang. Because I believe, nga once ang laki gani mag-cheat sa imuha, bisan pa man unsaon na nimo og remind, at di man og higugma, that wouldn't be enough sa mga awagon, og di kabalo makontento. Giprove ni Miguel sa kuha, nga dili tanang pulis sa lawahan. Dili tanang gwapo, kay hangol og palami and multiple partners. Dili tanang lalaki, kay V-card lang ang habol. There are really men who will love and accept us no matter unsa patong past. Basta ang heart na ang mupitik. Love is really a promise, and once it is given, it will never be forgotten. 24 months of being with Miguel was a wonderful adventure. My life has been a wonderful journey since he came along. He gives colors to my dull life. Miabot yun minimig og 2 years na walay bulagay nga nahitabo. Moto na mundo ha, kay mag-away pero di maghihiwalay. Magkakatampuhan pero walang bitawan. Basta kay no cheating dyan. Until sa maibot ang adlaw na wala ko kasagang yun, kay nanginahanglan ko og dakong tabang adto na si Migs lang ang tanging misulod sa kunahuna. Fresh pa kayo ni sa akong mind na experience. Pauli na ko adto for my duty nga naay checkpoint sa may beach and resort na unahan lang sa school kung asa ko na-assign. Nakapangutana pa ko ato sa nakasabay na ko nga driver kung naabay dako. Tubag pod si kuya driver, nga dili man ma'am, checkpoint raman. Kay checkpoint raman, sumilabay pod ko. Pero nakuratan kay ko kay gipingataan ko og lisensya og rehistro sa motor. Nakoy lisensya syempre, pero ang rehistro ang problema. Kay expired na ang rehistro sa akong motor o wala pa na ako malugaray og renew. Naimpas na day na ako ang motor. Ang nakapait pa yun kaya mga pulis nga nagdakop kaya wala ko'y nailhan. Mga baguhan siguro sila kay mga looking young pamanggod sa akong pananaw. Upa to sila kabok adto nga nagtindog nga gipadaplin gyud nila akong motor. Iimpan daw nila akong motor kay expired na daw akong rehistro. Gidalas dapin ako motor o gipasulod pa gyud sa resort. Mura kog naava adto nga gisundan ng usa ka police officer ug akong gihangyo. Ingon ko nga, "Sir, dili pwede mahangyo, sir. Naman ko'y rehistro gyud og magpa-renew man ko og master. Wala lang na ako malugaray pa gyud renew kay nabisi lang gyud ko sa trabaho ba. Unya wala na ako mapansin na expired na di ay ang rehistro, sir." Nitubag ang pulis nga, "Sige ra ma'am, sa amo ang head lang hangyo ana." Tubag ko nga, "Asa di ay inyong head, sir? Basin pwede ko makahangyo." Tubag po ng pulis, nga naa sa sulod ma'am. "Sige ra, ubanan rata ka siya ma'am."
Nasa kong may na pagdili yun na ako mahangyo ang head sa mong dakop kay tawagan na ako si Miguel. Misulod ko sa maong resort og pagsulod pa lang nako sa room, nagitudlo sa pulis. Kay mibulaga na sa kuha ang malaking itcha prank nilang Sol og Chan. Kusog kayo ang syagit ni Sol nga itcha prank. Happy 26th Mansari sa inyohan ni Kuya Bashi. Og taod-taod lang, kay mi play dayon ang kanta nga Marry Me. And my heart was beating so fast sa dihang migawas si Miguel out of nowhere lang. Og siya yun ang mikanta nga duyog sa giplay na Marry Me. Nikanta siya while hinay-hinay siya nga miduol sa kuha. First stanza ra iyang gikanta ug ang chorus. Dayon, miluhod na siya. Gigawas niya ang ring sa bulsa sa iyang pants. Ug iyang giingon ang mga magical words nga, Boss, gikan pa sa day one that I courted you. I know from my heart na ikaw na ang babae na gusto na ako makauban habang buhay. Ug maging inahan sa akong mga anak. Willing ba ka na mudala na sa akong apelyado, boss? Na i-push na sa next level atong relasyon. Will you marry me, my boss? I was teary-eyed nga gihapak si Mig sa bukton yun. Mag-propose na lang gani siya, ipaagi pag yun niya og prank. Nakulbaan ba ako kay abi na kog unsa kadako akong multa nga bayaran sa LTO. What a prank love style yun niya lagi ba? But though giprank man ko niya, I won't deny the excitement and happiness I felt that day. Kaya naman, o gitando yun ako siya o ako siyang giingnan. Nga syempre, 101% nga super willing, my boss. I will marry you. Lami kayo ang pahiyom ni Migs na gisuot ang sing-sing sa kong ring finger. Mitindog siya o gigakos ko niya sabay ingon nga happy 26th Mansari to us, boss. Love is indeed beautiful. Migs proposed to me atong May 26, 2022. Before pa ang first wedding anniversary nilang Sol ug Christian. Murag lucky number yun siguro na mo ang 26 pa. As that day was also our 26th Mansari. 2 years and 2 months na miadto na time ni Migs and still counting. Nihirit pa dayon tog ingon katong officer nga police nga nag-impound kunoy sa motor nga okay ra ba sir? Tubag pod si Migs nga okay kayo. Salamat brad. Sumoto nga pagkagabi na ana. Migs and I inform my family nga magminyo na minimix. Happy kayo si mama nako. 29 na biya ako. Og makaingon ko na very fulfilling ako ang youth og singlehood journey. Kaya naman, sa mga youth out there, please, do not rush sa kaminyoon. If possible, enjoy sa ninyo inyohang pagkabatanon. Uyab-uyab lang sa God o kung wala may uyab, then chill with your friends or barkadas. While naga-chill, tarong pod og eskwela. Do not gamble your future. Life only comes around once. So chill and have fun while pursuing your dreams. Do not rush things. Because time will come nga when everything is ready, you will achieve what your hearts desire. This coming August 8 would be another chapter of our story. Miguel and I will be getting married this coming August 8, 2022. We choose that day because 8 signifies eternity. We hope and pray that we could have an everlasting of togetherness. He and I, for eternity.
If mangutan na mo if kaslon ba ko na buntis, well, dili ko buntis as of the moment. But hoping and praying that soonest, makabuo pod unta dayon mi ni Migs para makita namon duha ang amo ang little Miguel o little version, ang binhi sa monggugma. Ako si Ann, soon to be Captain M's bride. Ladies and boys, mga higalag igagaw igisuon, tungan tag-ingon, Shana all.